So kung doon na yung mga objection, diretso gilayon sa moderator. Ang inyong moderator, kining inyong ubos igsoon Brother Paul, o ang akong co-moderator, si Brother Richie. So dito lang i-address ang tanan nga ma-objection din ikanamo. No side comments. Dili pwedeng mag-side comments. Mo komento sa tubag, kundi mo diksyon yun o pangutana. Rule number 8. Time will be cut off during objection period. Timekeeper, paminaw. Panahon sa objection period, i-cut off ang orasan. Rule number 9. During objection time, the one who objects shall say, "Objection, Mr. Moderator." So ang hens nga mo-object ang usa ka debater, kinahanglan moingon siya, "Objection, Mr. Moderator." Dayon ang moderator mo reply, "What is your objection?" Pagutanon sa moderator unsang imong base sa imong objection. And the one who object will cite where in the rules of debate na violate sa usa sa mga debaters. Dayon kung doon ay mahitabo nga counter objection, the moderator listen first before ruling. So paminawon sa moderator ang duha ka habig kung asa ang makatarunganon nga objection kung doon ay counter nga objection sa pikas. Number 10, objection anytime if there is any by Dili. Pwede ko mangayo og Philips Pro. Pero matapad to ng battery, wa pa man matapad ang battery ko. Agalubat. Oh, siga mo po ah. Oh, wala. Oh, tingog ba, bro? Tingog na, battery. Ay, mong buhoy na to na makasal bukol. Daran. Long, bro. Ano kanay ay sapre. Pwede i-off sa ne? Ay, sa to. Bro, radio. Opposite lang ko, no? Nauban mo ba radio? So, kung doon ay objection, Tara. Bisa pa pergi ka ba? Nakuhan siya na nalubat ang ilahang sound system. Connect pa sa battery.
Kay ang screwdriver mo ay gipaabot kay wa may mga screwdriver ang kauban ganin. Delete na. Basin. May. Bro, EJ. So hapit na naron paabot na nato gamay. Kay rolling time pa man. Pagaw bro. Wala na eh. Nakuan pa. Ha? Amot? Brad Richie Baba ang ato ang co-moderator karong hapon. Akong gi timbaya ang mga tanan mentors sa Trimedia debating team. Okay, salamat no sa atong operator, Brother Alan Pantono. Kita gani Exodus 20 determine Mapadayon ko sa ika-10 rule sa atong buhat rules of debate. city. Objection anytime if there is any violation against the rule of debate. So kung doon ay gusto mo object, anytime pwede maka-object basta doon ay visit. Number 11, no ad hominem, Salamat ha. Sa barista ka. no personal attack. Adventist. Attack Adventist only dili the Sabadista lang fallacious yun. argument. Adventist. So wala ay personal nga Nya atake. kanas Adventist usa ba? O katapusan Dili na sa nga balista. rule, always listen. Walay na rehistro and nga sa repeat balista, the ruling Adventist. Ang narehistro of the di ay moderator. asa ang basa ang sibasa Ginoy So parehistro. both debaters, Tubagan lang si mga kagulingon. while Lain na. Nangutan naman. 1 Peter 3:15 tumbak man ang sundalo sa Ginoo. Dili ta nag-debate diri, sila ang nag-debate. Ani, sa naman kay human sa 1 Peter 3:15 very ato day palakpakan. Maminaw lang ta dito, bro. Nga nagkauyon yun sila sa atong regulasyon. Atong tatna alas 5:56. Narehistro rin ko na Adventist. O karon ato na opisyal nga pagabuksan kini atong public debate dinhi sa plaza sa Tagbilaran. Hunyo 12, 2022. Proposisyon pamatud-an ng pagsimba sa mga larawan sa Katoliko mo'y hinungdan sa paghimaya sa ilang mga Diyos-Diyos sumala sa Biblia o referensya. Atong paghatagan og 20 minutes ang atong affirmative. Brother Wilson Ochoa, atong sugaton sa masipang palakpak. Time start. Pag mo sugod na si Brother Wilson pagsusunod. Okay, dagang salamat Mr. Moderator sa tinaw kay announcement, no? So, mayong hapon dahil tanan mga higala o masilingan ng mga Katoliko o sa akong makabanan ng mga Seventh-day Adventist. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Trimedia Debating Team Ministry o sa Puntos Kamatuoran Ministry o sa Hayag na Kamatuoran Ministry, akong gabi-abi ang tanan o ang tanang Adventista mga higala o mga hisilingan nag-abi-abi usab kaninyo. Sa among nagdumala sa Trimedia si President Jerry Laig. Bueno ning kahaponon mga higala o mga silingan tinaw nga nadungog nato mga higala nga ang kining announcement sa atong moderator nga ang tema pamatud-an nga ang pagsimba sa mga larawan sa Katoliko mo hinungdan nga naghimaya sa ilang Diyos. Sa tinuod lang mga higala, basin og dunay hunahuna ang uban nga hilom nga mangutana, no? Nga basin manong kaniman ang akong pamatud-an. Tungod kay nagbase ko sa post ni Brother Paul Alima dihang naa sa iyang timeline nga si bisan kinsa nga moatake sa simbahang Katoliko akong ikalipay
ang pakigdialogo mula Batanes hanggang Hulo. Unya mo na mga higala nga comment ko sa comment box. Inko Brother Paul, dili ko moatake personal kaninyo, apan ang akong tuyo og tumong mo ang pamatud-an kung unsay prinsipyos Biblia. So kay nagasinabot mo ni Brother Paul, mao gyud tong timaha mga higala. Nagtuo ko diyan ko nga si Brother Paul akong kaatbang kay siya may akong kasabot, pero iya kong gitake over ni Brother Ahok sa Carmen kay mas duol-duol to. Doon ng mga higala, mga silingan atong sugdan sa pagkumatuod ning timaha mga higala. Adunay isa-isa sa balaan kasulatan mga higala mga silingan nga adunay mga kalimbigitan kung unsa ang hinungdan nga adunay Dios ang usa ka pundok. Unsay mga rason, adunay usa ka rason mga higala o uban pang mga rason. Unang rason nga adunay kining Dios ang usa ka pundok kanang ningon sa sugo sa Ginoo sa unang sugo Exodo 20 versikulo 3. Ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Mo na gisulti mga higala ug gisaysay. Amen. Unya unsa man nga hinungdan mga higala naa ba ni sa atong higalaan Katoliko? Kay nga naman kay kaning gisaysay nga adunay pag-angkon nga adunay Dios, mo kanay gitawag og dunay pag-isip nga Dios ang pundok nga kining tinuuhan. Pero kani mga Katoliko samtang wa pa koy ebidensya nga dunay pag-angkon nga Dios ang ilang larawan, dili sa ko matuod na. Gawas na sa estima. Ang akong kamatuod-an nagtumong lang sa pagsimbag larawan sa Katoliko. Dili pagsimbag larawan isip Dios sa Katoliko. Mao nay tumong sa akong tema mga higala. Unya, unsa ko may lain nga dunay mga Dios. Kani bisa mga Katoliko mo sa ang Buddhism, ang mga Hindu, doon naman sila Dios. Pero mao ba niya ako pamatudan? Dili. Kaya ang akong tema nagtumong lamang ngadto sa Katoliko nga dunay Dios. Dili sa panahon sa Kangmulok, kay lahi ito sila nga pundok. Dili sa panahon ni Baal, kay lahi ito sila nga pundok. Atong nakapanganlan niya mga Diyos nga nasa Biblia, lahi kadto sila nga pundok. Kaya ang akong tumong sa tema naalang sa pagsimbag larawan sa Katoliko. Nga mga hinungdan nga naghimaya sa Diyos. Kung sa ebidensya mga higala o masilingan, kanina ko daan mga higala, no? Isa-isay na idaan sa Biblia o ang Biblia akong gamiton agig pag gitawag og ipag-ilarawan ako ba? Akong i-illustrate ang paggamit sa Biblia o akong itandi sa ilang mga basahon kung unsa katinuod nga naabagid sila Dios. Oh. Kaning isa-isay diri sa nasuwat niining Exodo 20 versikulo 4 hangtod sa 5. Namatod pa diha, dili ka magbuhat alang kanino sa bisan unsang larawan nga makita sa ita sa langit, sa ibabaw sa yuta, ilalong sa tubig o ilalong sa yuta. O dili ka mosimba sa laing version sa mga balita, dili ka mosimba. Sa King James, dili ka makalagad ni muyokbo kanila. Mao ni ang tumong sa tema mga higala. Ang paghimog larawan alang kanila, alang kanimo nga gisimba. Mao ni tumong sa tema. Unya naa pa ni sa Katoliko, mao ni ang naa sa Katoliko. Ano man, kay doon naman po Diyos nga makaingon ta nga rason po siya nga dunay Diyos. Kanang Colossus 3:5 nga gisaysay diha nga ang kanaiya sa pagkahakog mao hinungdan nga pagsimbag Diyos. Pero dili na nako pamatud-an ang pag-isip ng Dios sa usa ka larawan o sa kinaiya. Kay ako nasabdan kini mga Katoliko mahinatagon pod bisan garis pandemya o kalamidad. No? Apan dili to yapil ang gitawag og isip ng Dios kay wakto hilapot sa tema. Ang pagsimbag larawan sa Katoliko mao akong tema. Hilapot ang kinini ang gitawag og ilang mulok na panahon. Unya unsa may ibigay nato ang Katoliko dunay Dios? Atong itandi sa kahimtang kaniadtos karaang panahon. Sa Daniel 3 kapitulo 1 hangtod sa 5. Nagsaysay diha nga si Haring Nabucodonosor nagsugo nga ipasimba ang larawan. Larawan ra gingon wag ni ipasimba ang Dios wa siya mo anak. Ang ingon ra ipasimba ang larawan pero kanus ana to masayran niya kini siya Dios sa diha ang katawhan na mismo sa Dios mo ningon
Timani haring Nabucodonosor nga kung luwason man kami o dili sa among Dios sa langit, dili kayo kayo simba sa imong Dios. Sa laktod pagkasulti, ang gisuko ni haring Nabucodonosor nga kato ni ay larawan niya yung kasimba, wa man siya mayroon niya Diyos ni akong kasimba. Dito na ito nasairan niya Diyos kay si Sadrak, Misak o Abednego maunay ni sulti nga katawhan sa Diyos, di gid nimo simba ang imong Diyos o sa larawan niya imong kabindot. Mauna ang basihanan kay ako magitandi. Karon unsa may basihan sa atong pagtandi? Naa diha mga higalang mga silingan pero na-memorize kamay nako kay Katoliko mo ko sa una. Sa page 5 sa San Antonio de Padua, mga higala mga silingan. Ang ngalan ni San Antonio de Padua gibantog sa tibok Santa Iglesia Katolika o ang iyang larawan ginatahod o ginasimba. Natanawa mga higala. Kung ginatahod lang unta, wag yung problema. Pero tungod kay dunay nakasuwat na ginasimba, maunay na himong rason nga matandi na to sa Biblia nga dunay Diyos ang atong mga silingang Katoliko. Dili ningon atake personal, kung dili ang sa argumento lang sa ilahang doktrina. Mao ni ani atakaron mga higala mga silingan. Unsa pa ilang rason mga higala? Dunay mga pagsaysay sa balang kasulatan nga dili ni sundugon ang maong mga tinuuhan. Jeremias 10 kapitulo 2 hangtod sa 5 matod pa diha nga ayaw kamo panundog sa ubang nasod kay walay bili ang tinuuhan niini. Nagaputol sila kahoy o pakulitan sa makukulit o niya ila kining gipatapot sa lansang aron dili matumba. Nagam sa may nitabo ron. Doon na ba'y nasundog ang atong mga pigilan Katoliko may tungod sa paghimo sa mga larawan? Doon ay klase sa bato, doon ay klase sa kahoy, o gihalo pa na nila bulawan o mga plata sa isa pang gihalo. So ang punto ana mga higala o mga silingan, doon na ba sila, doon na ba tayo referensya nga gikan sa Katoliko nga matandi nato diha sa ilang hitabo karon sa ilang basahon o sa Biblia na ang mga higala sa San Vicente Ferrer page 35 nga usa ka dakong kahoy gitag na alang sa usa ka santos nga himuong larawan si San Vicente Ferrer o dako gayud ang pagsimba kang Vicente Ferrer. So nasundog ang maong paghitabo kaniadto nga namuto sa tilang kahoy ya gimo kong larawan. So diha nasairan mga higala o mga silingan nga ang Katoliko doon nagpagsimba, doon nagpaghimaya sa Diyos. Kini si San Antonio de Padua himaya bali. Page 11 si San Antonio de Padua, si San Antonio de Padua himaya gikan sa Espanya. Mao kini nakasuwat mga higala mo sila bisan pag inyong basahon. Kay gidadaan mo kinako. Mao na nakasuwat busa kay himaya man gikan sa Espanya, nasulat basad sa Biblia nga dunay Espanya. Dunay version sa 1981 edition, nga matay pa rin sa mayong balita. Gihalo pa nila bulawan gikan sa upas, gihalo pa nila plata gikan sa Espanya. Ang ilang mga Diyos nga palos kinulit. Mao na nakasuwat mga higala. Onya si San Antonio de Padua diindikan himaya gikan sa Espanya. Unsa nasuwat sa Biblia sa Salmo 97:7 sa Santos nga Biblia version. Matod pa diha kaulawan ang tanan nga nagsimbag mga larawan nga naghimaya sa ilang Diyos. Maunay nakasuwat sa laktod pakasulti ang paggamit ng Biblia agig tandi sa ilang mga basahon wala magkasumpaki. Okay, wala man magkasumpaki, siguradong napamatutan. Mao na mga higala o mga silingan. Onyaon sa may buhat sa pagsimba mga higala. Ang buhat sa pagsimba mo manag yung mag-ampo ka. Sa panahon na mag-ampo ka, mangamuyo ka sa imong gikinahanglan. Onyaon sa may imong buhat sa pagsimba. Depende sa imong pag-ampo. Doon na may mag-ampo nga magparok. Kanang gihisgutan diya sa Marcos 11:25 nga inigtindog ninyo inig-ampo. Na ay magtindog nga mag-ampo. Doon na po'y luhod, doon na po'y maghapa. Na sa panahon ni Josue. Si Josue niyapa o gisimba atubangan sa larawan. Pero gisimba ba niya larawan? Wa niya simba. Kay lahi ang pagsimba nga nagatubang sa larawan o lahi po ang pagsimba nga gisimba mismo ang larawan. Mo na gipasabot.
Remind me kung 2 minutes na lang ha. So muna mga higala, mga silingan, nga kini Remaining time 8 minutes. Remaining time 8 minutes. Napa 8 minutes guys. So mga higala, mga silingan, ato nang nasayran kung unsay mga rason mga higala. Kung asa nagtumong kining maong pagkadunay Diyos sa mga Katoliko, tungod kay kini nagsimba sila sa larawan. Basin mo yun sila, si Josue, nihapa o nisimba, atubangan si Kerubin. Huwag may problema, nihapa pag nisimba. Kay tanang tao, bisang pagkasa ng mga tao, pwede ka mag-ampo, nisimba. Pero ayaw lang yung simba, haan, larawan. Lahit sa itilin siya, atong nasairan, nga adunay isimbang larawan. Sa ito pa, na-record ang maong panghitabo o maong binuhatan, na-record diha sa ilahang kining nobina nga doon lagi dahil sila pagsimbas mga larawan. No? Maunay klaro nga pagkasulti mga higala o masilingan kay atong gibasihan sa Biblia. O nganong nahitabo mo ng higala o masilingan tungod kay ngano adunay isa-isa mga higala sa page 312 na ining kasaysayan ng daigdig. Ato lang yung isa marami sa ibasin natin ng oras. Adunay isa-isa dili nga ang turo ng Katoliko ay iba sa turo ni Jesus Christ. Pag-ingon nga iba sa ato pag-inig, parehas. Page 312 kung inyong basahon. Ayaw lang sa ilagpil kay ako naman eh. Kunya nakalugurit yung patagaan sa pagod. Reminder sa mga participants, hindi pwedeng mag-interrupt sa speaker. Istorbo kay ka bro. Bro, ayaw. Di mo interrupt sa ato speaker. Dili pwedeng mo sasaw, mo focus ta sa ato speaker para paminawan din nato ang iyang constructed speech. So mga higala, salamat kayo Brother Paul Alima, atong magtikong moderator. No, mato pa dili oh. Kasaysayan ng daigdig page 312. Libro gini sa kinatibukan sa atong kasaysayan, no? Sa kadahilanang maraming mga turo ng simbahang Katoliko na iba sa aral ni Kristo. Amo ni mungdan nga kini ang uban ng mga reliyon ni sipak din sila sa simbahang Katoliko. Kay gisaysay na niining mga libro nga lahi gid ang panibag Katoliko. Na naman, unsa may buhat sa ilang pag-ampo. Oh, nagluhod na sila nga gisimbang larawan. Nagampo na sila nga gisimbang larawan. Sa ilang pagampo, magunsa mo sila. Ilang pagpangamuyo. Pero reminders, walay gipamolong si Ginoong Hesus nga may tungod sa pagpangamuyo sa mga santos. Nasayop lang ko ana nga ang atong mga kagalang Katoliko. Ako Katoliko ang pukusahon na nahibaw ka na wala di gipamulong si Ginoong Hesus nga may tungod sa pagpangamuyo sa mga santos. No? Doon na ba tayo basihan na? Ako na ng Biblia mo na basihan na to. No? Kung doon na may mabasa na, dili na may mabasa. Lahi gid na nga pagkasaysay mga higala. Kung naman gani na mabasa, sa ato pa makatabla siya mga higala. So mga silingan o mga higala, ato nang napabarog nga kini di ay pagsimbag larawan sa Katoliko mo ni hinungdan nga naghimaya sa Diyos. Kay si San Antonio de Padua, himaya gikan sa Espanya. Unya ang makinulit nga larawan gikan sa Espanya. Jeremias 10 kapitulo 9. Kaning version nga akong gikuptan karon. No? Nga naa ko karon. Mao nay nasuwat. Gikan si San Antonio de Padua, himaya gikan sa Espanya. Unya unsa may naa sa Espanya? Mga Diyos nga pulos kinulit nga gikan sa Espanya. Mao man ay nasuwat mga higala mga silingan. Mao na niining taknaa mga higala o mga silingan ato nang nadungog klaro kayo nga ang pagsimbag larawan sa atong mga kagalangang Katoliko naghimaya kana sa Diyos. Kay maoy gisaysay sa balang kasulatan. Akong i-remindaan sa akong kapang nga kining maong tema akong gipamatuod wa magpasabot nga kining tema basahon sa Biblia. Kay kasagaran ra ba mo yun babasa ba sa Biblia tiniguang ng pangutana murag karaan ng
1920 mo, hindi kayo na pangutana ha? Dili na lang madawat sa itong panahon ron. Kaya ang atong pag-ukay sa pag-imbestigar sa Biblia, dili na inana. Kaya kung mo yung ka nga dili, mabasa sa Biblia, ang imong pangan, di man mabasa sa Biblia. Pero, apil ka sa kaluwasan. Ano man? Na may libros kaluwasan. Kanang isa-isa sa pinadayat. So, di na apil sa akong tininiang presentation. Muna nga, ingon si Apostol Pablo, ayon ang mga apostol, nga kinahanglan maglikay ta sa Diyos. Juan 5:21. Kanya ang sinitabo sa itong magdalang katuloy, wa sila maglikay. Ni dool hinoon. Gisimba pamanggani. Nga nang gisimba man, kay doon ang ebidensya. Dato ganing basahon o napay oras diha. Basi wawa ni kalit diri ha, pawiran dito mo. San Antonio de Padua, copyright 1985, distributed by Colegio de la Immaculada Concepcion, Cebu City. Page 5. Ang ngalan ni San Antonio de Padua gibantog sa tibok Santa Iglesia Katolika o ang iyang larawan ginatahod o ginasimba. Diri ang bikil. Kani bang pagsimba? Diri ang bikil. Kay kung ginatahod lang ta, wa gina problema. Kay bisakin sa kuno na tahoron. Sama na ni Kisa si Rizal. Ato man ang tahoron, kay bayani man tana. Pero kung imo nagsisimbahon, kado na kana. Maamong ang imong paghimaya sa Jesus ana. Kaya naman si San Antonio himaya gikan sa Espanya. Natumong sa Timor mga higala. Last 2 minutes. O kahigulungan o maambungon uyamot nga San Antonio himaya sa Espanya. Natanawa mabasa ni unsay na sa Espanya na may larawan si San Antonio, mga Diyos nga pulos tinulit. Unsa nga tinulit? Similar na siya sa larawan, gitulit nga larawan. Muna mga higalang silingan atong hinumduman nga walay kanang pag-ila sa mga kaigsunan atong Katoliko nga kanang larawan na mga santos mga giisip mo na namong santos. Akong giisip na niyo santos narang inyo. Pero atong hinumduman nga walay gipamulong si Ginoong Hesus may tungod sa pagpangamuyo sa mga santos. Muna mga higalang mga silingan, salamat kay sa suga, Brad. Muna mga higala ato na napamatudan o nasayran na nato nga kining pagkandot. Last 1 minute. Ang akong pagpamatuod niining timaha mga higalang mga silingan, akong gigamit ang Biblia agig ilustrasyon aron kapanaminan sa atong panghitabo sa unang panahon o itandi sa karon nga panahon kung duna ba'y pagsimbag larawan. Wa ko kumingon nga basahon ako ang timas Biblia o sa referensya kundi akong giimbestigaran o gipasabot kaninyo. Unsay gisaysay sa Mateo, gisaysay ni Mateo 24:15 nga ipasabot ang mabasa. Unya unang 2 Korinto 13:1 nagsaysay diha nga kay kami walay laing ginasulat gawas sa mabasa ug masabot. So kinahanglan ipasabot gyud ang atong basahon. Dili ingon nga ang basahon nga gitawag og litra por litra basahon. Time out. Okay, salamat Mr. Mulita. Katagan si Pangpalak. Si Brother Wilson of Chua sa iyang 20 minutes na pagpakaroon. O karon ato nang isunod ang 15 minutes cross-examination ngadto sa affirmative side. Mga pangutana gikan sa negative side. Brother Marcelo Aho, unang pangutana. Time in. Salamat sa itong moderator. Sa akong katbang Brad Wilson, suma sa itong tema na itong gipirmahan, imong gigama, ako, iguro ko na approve na eh. Uyon ka ba ng word pagsimba? Pwede i-Facebook kami ba? May Facebook ba? Ana na po. Ikat sa ipansa. Kanak kahit warasag maigo, bito po. Are. Sayo na may pangutahan bro, clarification lang. Kining word pagsimba o paghimaya bro, synonymous ni siya o dili?
Tubag, kung atong basahon sa Biblia, pwede mahimong synonymous. Kaya nga naman, sa matod pa sa Santos na Biblia version, kaulawan ang tanan nga nagsimbag larawan na naghimaya sa ilang Diyos Santos nga Biblia version. Latina Vulgata nga hinubat mga higala. Salmo 97:7 lagi. Reminder, Ang pangutana. ang dili apel sa debate, dili pwede mo interrupt. Maminaw lang yun ang role sa audience. Padayon, pangutana, Brad Wilson. Natubag ang pangutana. Sunod pangutana. Lingon ka nga depende. So naay Objection, Mr. Moderator, wa ko mayong depende. pwede lagi. So kanang word pwede o dili o pwede o. Ingon makag pwede o dili o. Objection time. Sure. Nga kong objection, Mr. Moderator, ang iyang gigamit ni istorya, kininingon siya nga niwang kuno po na pwede. Ako yung pwede. Pero dili ko ngon nga mao ginabasa. Moderator's time, pag mo-objecta, kinahanglan doon ay basis sa rules of dialogue. So, unsa man ang imong basis sa imong pag-object, kaya object ka man. Well, mo ni balik ko na ko kay libog man itong katbang. Ako kung pangutana. Objection, Mr. Moderator. Ayaw Yun komentaryo, ang bro. gitawag Ayaw na komentaryo, sige. Ayaw komentaryo, bro. komentaryo. Based sa atong rules, number 7, no side comments. So, Mr. Marcelo, warning, dili pwede mo komentaryo dito sa pangutana. Akong balikon ang pangutana, ningon ko nga uyon ka ba ng pagsimba o paghimaya, synonymous siya sa nga word. Ano ang pangutana? Una pangutana pa. Okay, tubag. Ang akong gitubag kanina, pwede. Pero wag ko mayong nga depende. Kaya yung result depende mo. Itong i-object ko, Mr. Moderator. Kaya wag ko mayong depende. Ingon ako pwede. Kay pwede, pero dili gyud. Pwede pod nga dili pod mahimong synonymous. Pwede po dili. Kaya naman, ang pagsimbag larawan na naghimaya sa Diyos. Kay pwede man, una ba kay Pero dili ebidensya? na mo itumong sa tema. Moderator's time, based sa atong rule, 1 minute question, 1 minute answer. Maghulat tayo ta. Ha? Kinahanglan pasensya ta nga maghulat sa atong panahon. 1 minute question, 1 minute answer. Pag mangutana ka, hulat ta nga motubag siya sa usa ka minuto. Pag human niya, proceed ka sa imong pangutana. Okay, Mr. Wilson, padayon sa imong 1 minute na tubag. Okay. Tubag sa nindot nga pangutana. Ang akong tubag niya na dili ko mayong nga depende ha kaya akong ibasihan ang Biblia man. Pwede nga maunay paghimaya o pagsimba. Kaya diya sa iyong pagsimba naghimaya man ka. Diya kung sa iyong paghimaya nagsimba man ka. Muna gibasa sa Salmo 97 versículo 7 Santos nga Biblia version na tubag ang pangutana. Sunod pangutana. Pwede ba, Mr. Moderator, nga atong Moderator's time, audience, kinahanglan nga maminaw ta, tugutan nato ng ato mga speakers, maulang yun ang mosulti. No coaching. No coaching. Unfair sa sebadista nga way nag-coach. Hilom ang ilang magkauban. So, mga katoliko, kinahanglan doon na tayo disiplina po gamay. Isang ato ng programa, ato po ipakita nilang fair punta sa atong pagpakig dialogo nila. Okay? Okay, palakpakan nato ang tanan. Palakpak. Ato pasultihan nato akong moderator. Salamat, sir. Nga po pong gihangyo, barkada man niya niya, Mike. Karena kami ko may niya niya dalan. Karena apa lang hangyo, Brad. Karena parang human. Karena ilang ka mo, dili lang ka mag-kuhan kay makuhan ko, malawgo ang atuang kuhan. Kadang malibog ka, madistract. Kanina ragit ka. Ikaw rin, kabay kuhan nyo rin. So meaning, ako lang hangyo. Isip ko sa kamoderator. So wala kami ho. May istorya. So salamat. Okay, so proceed sa imong pangutana, Brad Marcelo. imong gigamit ang Salmo 127:1 suma sa akong nadungog nga kining pagsimba o paghimaya pwede nga mahimong synonymous
mo man imo ang gigamit nga site Correction lang sa. citation sa kadali. Nag-give ko sa premise. Imong gigamit sa pagtubag ang Salmo 127:1 na pag-refer pagtubag nimo na pwede nga synonymous ng pagsimba o paghimaya. O niya karon, ang akong sunod pangutana, pwede ba nga atong basahon diya ana imong Biblia nga gi-quote sa Santos nga Biblia nga kang Manuel Yap amon senyor Yap nga kanang mga version jud nga kini pagsimba o paghimaya maura. Na mo man imong gigamit. Time to answer. Ako lang i-correct gamay Mr. Magitor. Dili 127. 97 City. Kana nagintay city bersikulo city palihog basa. Okay. Akong basahon. Stop the time. Kaya basahon man. Basahon ako. Nga ang paghimay, ang pagsimba, naghimaya sa Diyos. Niya. Pwede ba Pwede ka mo basa. Ano rin? Kapil basa. si ang pwede ang moderator to kabasa bro. Sige. Ay, Okay, akong basahon asa moderator. Noy okay, Salmo 27:7. Dayon dire. Kaulawan ang tanang na nagsimbag mga tinulit nga nang naghimaya diha sa ilang mga Diyos-Diyos. Simbahan siya ninyo tanang mga anghel niya makabati o malipay ang Siyon o ng lukso sa kalipay ang mga kababaying anak sa Hudya tungod sa imong mga hukom Ginoo. Okay, human Ay sa kadali kining ingon ka nga Salmo 197 city. Ay sa tanaw sa nato o basig di man tili mo bro. Sayo nga verse bro. Objection, Mr. Moderator. Wala katungod ninyo nga sayop. Side comment na iyahan Mr. Moderator. Strawman fallacy. Iya na. Moderator's time. Brad Ahok, proceed sa next question. Ngani ha. Ako sa ikat sa time bro. Ako sa tanawon bro, o kining bersikulo ha ba. Salmo 97 bagay ni city. Kay base na wa ni mamao. Salmo Roman numerals na. oh no man meron na. Ang C bro kay kuano? 100. Onya V is 5. Onya 1. Onya no pin 97 na ni bro 97 bro. 96 onya 97 dira 97. Onya ang imong gigamit ka verse city. Oh, kani. Dara bro. Pagduko. Pwede ako basahon ang imong verse nga yata bro. Di mo lagi ni maul Objection, bro. Mr. Moderator. Ang iyahang pag-komentaryo dili apil sa iya. Di, sumasa Mr. Moderator. Kani Mr. Moderator. ako sa i-check ang imong verse. Sige, akong i-correction. Clarification na. So Okay, akong i-clarification. 96.7. Ala lang. Kay mao ni akong ibasa. Akong ibasa dili. So si Piat imong gihapon ang Rubin City. Ang ako lang po, ang akong note mo ay na sayop, dili ako. Ang Biblia, wako masayop. Ang imong note dala sayo pero dili ikaw. Ang note ang nasayop. Dili ikaw. Dili ito mo dili Sa mga gamar ito. Objection, Moderator, wak na tema niyang Halagi na pangalaga. di. Moderator's time, hinumduman nato mga debaters nga doon na kitay 1 minute question, 1 minute answer. So wala na mo ni subay sa atong role, pero tinubagay na mo. So, Balik mo. akong gihangyo, mag-request niya mo abait ta sa atong role. Okay, so proceed sa imong next question. Paminaw Brad Wilson, kay naa po kay 1 minute nga pagtubag. Sunod pangutana bro, niingon man ka nga dunay pagsimba sa larawan. Suma sa imong statement nga dili isip nga Dios. Sakto ba kos akong nadungog ini o nasayop ko? Objection, Mr. Moderator. Sayo ron tayong pangutana pero wak lang ako pamatud. Ni saysay, excuse me, object man ko. Ni saysay ko na ganina nga wala na ilabot sa mong pagpamatud-an nga ang tema pamatud-an nga ang pagsimbag larawan isip Dios dili apil sa tema. Ni saysay na ko na. Recorded na. Moderator's time, kay ni object ka man Mr. Ochoa. What is your objection?
ang akong objection, Mr. Moderator, sa iyang pangutana nga naghisgot og isip Dios, sakto ba kuno ang iyang nadungog? Sa iyang unta na pangutana, pero masaad man gud tas tema. Kay ang tema nga akong gitumong, ang pagsimbag larawan sa Katoliko. Okay. Dili ang pagsimbag larawan isip Dios sa Katoliko. Okay, counter Dahil maguna nga tema. What is your counter objection? Ako counter objection, Mr. Moderator, iya ni gipamahayag. Gani iya pa ni gidipinsahan ganina nga dili tanang pagsimba sa larawan basta dili lang isipon na Dios. Iya imo ning gisulti. Lain-lain bro, naka-record ni. Karon akong katungod na mangutana kay imo man ning gibuhian. Ang atong suma sa atong rules bro, nga kung sa yung gipamahayag isip affirmative side, katungganan sa negative side nga mangutana sa unsay gisulti sa affirmative side. Karon imo man ang gisulti ganina nga dunay pagsimba sa larawan nga dili isip Dios. Imo man ning gibuhian. Wa ko masayod sa ginista bro. Na record. Karon. Naadi ay. Karon. Apa ko? Moderator's time, mag-rolling na moderator, no? Roll number 4, question are based only to the subject matter. Focus only to the main topic. So, ang iyang pangutana is relevant. Kay naaman sa tema. So, obligado kang mutubag. Sige, aton lang tubagon, taga na tong chance. Ang tubag nini mga higalang masilingan, tinuod to yung nadungog kung kadungog siya. Pero sa pagsaysay nako, dili to appeal sa tema nga akong pamatud-an. Kay ang tumong sa akong tema mao ang pagsimbag larawan sa Katoliko, mo hinungdan nga dunay Dios. Dili ang pagsimbag larawan isip Dios sa Katoliko. Lahi na tema kung gusto ka mo himo ang tema sunod. Sunod pangutana kay imo man ning gisaysay. Kay gisaysay mo kunin mo ni nga wa man kay labot sa imong presentation. Pero sige lang, ato na sundan imong tubag. Karon, duna di ay degree or quality ang klase nga pagsimba sumala sa imong gipamahayag. Na ay pagsimba nga dili isip Dios o naa ay pagsimba ngadto sa Dios. Na ay degree o quality o wala? Na wala. Tubag. Ang akong gipamatud-an ang pagsimbag larawan sa Katoliko. Wala na mapil sa imong pangutana nga ihaom sa tema. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. What is your objection? Ang akong pangutana is very relevant according to his answer. Unsa may tubag? Check. Unsa may tubag sa tong igsuon niya? Ningon siya nga diya ning gipamahayag. Iya ning giklaro nga dunay pagsimba sa larawan pero dili isip nga Dios. Iya ning na-mention. Ako kang gisundan o relevant sumala sa ruling sa tong moderator. Karon, sunod akong pangutana. Duna di ay moderator's time. Before sa next question, ruling sa. So rule number 4, always mo stick ko sa atong rules. Question are based only to the subject matter. So ang iyang pangutana nasulod sa tema. So Mr. Ochoa, again, obligado gyud ka sa pagtubag sa iyang pangutana. 1 minute answer. Okay, salamat. Atong tubagon kay aron tagang chance gapon, ha? Ang akong tubag niya na katong gisaysay nako na agi. Oh. No side comments. Direct sa pagtubag. Duna degree, duna. Oh, os bang pangutana aron madirect tanawan. Paminaw lagi. Minaw ba? Oh, Ay, objection balik balik. Di, wa mo ko ingon nga. Direct question mo ni. Paminaw ha. Mo ni. Mingon man ka suma sa imong gipamahayag nga dunay pagsimba sa larawan dili isip nga Dios. So ang akong pangutana mao ni. Diha sa Biblia, kay imo magikot ang Biblia. Duna by degree o quality nga pagsimba nga dili isip nga Dios o isipon nga Dios. Dunay degree o wala? tubag. Duna lagi. Kailangan sa akong gisaysay. Pero akong pagsaysay diha, ay sa minaw mo. Duna kaya no akong gisaysay nga ang pagsimbag larawan isip Dios, usa ko na sinungdan maka Dios. O pag ang pagsimba sa larawan nga maupod ang pagsimba ang paghimaya sa Dios. O ang kinaiya nga pagdakog usa pod pagsimba sa Dios. Tuna lang duha o tulo. Kung may problema lang, usa may problemahan anak. Salamat. Basta ang tubong sa tema ang pagsimbag larawan sa Katoliko. Bisaysay lang ko na. Salamat. Kay imo bang giangkon nga dunay pagsimba nga dili isip nga Dios. Uyon ka ba nga sa imo referensyang gigamit labi na kanang San Antonio de Padua page 11 nga kanang word pagsimba niya dili isip nga Dios. Uyon ka niini o dili? Nice. Tubag sa sayon nga pangutana. Diretso na tubag.
Sa mga objection, Mr. Moderator, no side comment. Hindi naman to side comment. Hindi naman to tubag. Tubag sa sayon nga pangutana. Oh. Doon nalagi gani, kay dili lang basihanan nga doon ay Diyos ang katuliko kung isipon na Diyos. Basihanan po ang pagsimbag larawan. Kung sa rason, gikan din akong ilustrasyon bahin sa Biblia nga maupoy na hitabo sa ilang referensya. Gisimba ang larawan ni San Antonio de Padua. Biblia, ang pagsimbag larawan mo hinunggan nga naging mayas Diyos Diyos. Kinmaya ikan Diyos kanya. Sunod pangutana, kay imo so hauna nimong tubag, mo ni pagdel ko premisa para masabtan nimo ni. Ningon ka nga dunay degree o kining maong degree sa pagsimba dili isip nga Dios. O giimong giangkon nga ang pagsimba nga nababasa nato sa libro ni San Antonio de Padua dili isip nga Dios. Karon, nganong imo man ang gigamit nga among gisimba si San Antonio de Padua isip nga Dios? Mabasa ba diha sa maong libro referensya nga gisimba namo si San Antonio de Padua isip Dios? Mabasa o dili? Objection. Mr. Moderator, wala gina nako pamatuod pero gisaysay lang nako nga dunay pagsimba isip Dios sa larawan. Pero ang rason nga akong pamatudan, ang pagsimba sa larawan naghimaya sa Dios mo may tumusok di dili man ang pagsimba isip Dios. Ang pagsimba lang sa larawan. Nato ba ang pangutana? Counter objection? Objection. Objection to. Kini atong igsoon ba? Mr. Moderator, mao ni ako ha. Wa man sa tingali kahibaw, Mr. Moderator, ug unsa ang papabaro o papamahayag? Kanang isang papamahayag gani na Moderator, iya man ligi pamahayag ni mga libro ha. Gani nangugat gani sa pag-adto para magbugto na halos ang liog, mga beans sa kali. Ugad ya. Nga gipamahayag nga mga referensya diha nga nagsimba ang Katoliko tanawa gihimaya sa Antonio de Padua. Gisundan ako ang iyang mga referensya. Karon ang akong mga pangutana inline sa iyang mga tubag, kanang muli kay magkasasayon nga pangutana. So what is your objection? Ang objection, Mr. Moderator, ipatubag na ko ang pangutana. Mabasa ba sa maong referensya nga gisimba isip Dios si San Antonio de Padua? Mabasa o dili? Okay, rolling. Based sa rules of dialogue number 4, pag ang pangutana gani sulod sa tema, obligado yun sa pagtubag. Dayon gipamahayag man pod ni Brad Wilson. So Brad Wilson as moderator kinahanglan nini mong tubagon. So maobapod ka niya ang desisyon sa akong co-moderator. Okay, salamat Brad. Kana nga pangutana ning sulod na sa tema. Ito mo yung pangutana. Pero asa moderator dili ito bias ha. Pero kung unsa iyahang tubag, respetuhin lang mo. O mudawat ka, mayo. Di ka mudawat, mayo. Tubagon ni mo, Brad. Base sa referensya, bro. Okay, atong tubagon. Kay tagaan kong chance. No? Ang tubag. Mao bitaw nga nitubag ko kanila nga na ay decree. Basahin ang referensya, bro. Kay ang Katoliko nagsimba Mga moderator's time, ato lang manong dili kita mo side comment. Ito lang o pangutana, tubag. So, proceed sa imong 1 minute answer. Mr. Moderator, counter objection sa Moderator ha. Ako pangutana kanina, wa po niya itubag apod. Ako pangutana, mabasa ba diha sa iyang mismong referensya San Antonio de Padua Nobinahan? Patali kay bawang Nobinahan. Nga Dios namo si San Antonio de Padua. Kaya imo magitubag, imo na magitagaan clarification nga nunay degree ang pagsimba. Nga ay pagsimba nga dili isip nga Dios ug dai pagsimba nga dito sa Dios. Ang akong pangutana, mabasa ba anang maong referensyaha nga si San Antonio de Padua nga gihimaya sa Espanya iisip nga Dios? Mabasa o dili? Tubag. Mabasa o dili? Sumasa ato ang rules. Yes or no? Pwede mo justify, pwede mo justify. tubag. Di mabasa. Dili mabasa ang tulong. Ha? Oh, paminaw. Paminaw. Dili mabasa ang tulong Panginoon nga isip Dios kay San Antonio de Padua. Pero ang tumong sa akong pagpamatuod,
nahimog yapong Diyos kay gisimba ang larawan ni San Antonio de Padua. Suma sa Daniel 3:1 nakatuwang minute. 3:1 nagsugo si napakunusor na simbahon ang larawan, wag niyo simbahon ang Dios. Pero unsay gitubag sa katawan sa Dios? Dili gayud mo simba sa imong Dios. Sa tubang larawan di ay Dios kadto bisag wa sultiya sa hari nga Dios. Sunod pangutana. Before ka mo proceed sa imong next question, reminders, no? Ang mga audience, ang atong gi-allow ra gyud pwede nga mamalakpak, dili mo uttered og mga words. Ayaw lang mo pag bungat og mga words, kay ang atong pamilahon nga mga pulong dinhi ni atong duha ka mga debatidor. Dinhi ra gyud ta maminaw, palakpak lang kung nalipay mo. Proceed sa imong sunod pangutana. Sunod pangutana kaingon magkagisimba. Uyon ka ba nga kining pagsimba dili isip nga Dios sumala sa imong gitubag kanina nga dunay pagsimba nga dili isip nga Dios? Uyon kanini dili. Tubag kanang pagsimba uyonan na nako. Salamat akong pagsimba. Kaya naman ang akong tumong sa pagpamatuod, pagsimba sa larawan naghimaya sa Dios. Himaya man gikan sa Espanya si San Antonio de Padua. Mao ni rason nga Dios kay ang gikan sa Espanya mga Diyos nga pulos kinulit kaning 1981 edition Mayong Balita Biblia version. Natupag ang pangutana. So pangutana kanang sa liyon. Ako sunod pangutana kay imo man gigamit matud pa nimo mabasa da sa mong Biblia nga ang tanang kinulit nga larawan sa Espanya Diyos. Pwede bang atong basahon ang imong gibit-bit nga Biblia nga miingon ka man nga ang tanang kinulit sa Espanya nga mga larawan Diyos mabasa ang imong Biblia nga Objection, Mr. Monitor. Objection. I have 1 minute. Objection. I have 1 minute to ask the question. Alam mo ko yung objection. So what is your objection? Wa ko mingon the word tanan diha sa Mayong Balita Biblia. Ang akong giyon tanan diri sa Salmo. Ayaw is-insert ang imong pangutana diri sa Salmo. Ipang nimo sa Mayong Balita. Ang word tanan diri sa Salmo. Pero ang pagsimbas mga larawan, ang pagkakinulit sa Diyos niya sa Mayong Balita Biblia. Hindi daw ato ninyo ang Biblia. Okay, objection. Tubag ang Counter objection. Counter objection, Mr. Moderator. Wa gisay katungod nga mo-object Mayong Moderator. Ano man, iya man ang gitubag sa last niyang statement. Na-record o? Kita ka ng mga video pati ka na? Ngayon eh. Naingon ka nga ang tanang mga larawan gikan sa Espanya, Diyos, imo pagigahap. Nagalis Mayong Balita o? Nga na ka. Gisundan tika sa imong tubag sa maong pangutanan ako. Karon ako kang gisundan. Ingon ani maguni bro, debate bro. Musunod jud ko sa maong tubag sa maong pangutanan ako nimo. So, okay. Di man makreto. Okay, moruling ako ihatag ang chance sa akong co-moderator una. Okay, salamat. So, ang iyang pangutana nga mabasa ba sa Biblia? Kanya ang iyang tubag dili daw mabasa nga why word nga tanan. So meaning ang iyang nga kuan nga struman palasi. So meaning nag-struman kuno ka kay wa kuno siya mingon nga tanan. So meaning dili ka dili ka makakuan sa word nga tanan. Counter Mr. Moderator. As moderator, nakadungog po yun ko nga mayon siya tanan, Diyos. Mo bito to nga dito nakabase ang iyang pangutana. Di man makreto. So, di lang po ta mabaya. So, as number 4 nga rules, ang pangutana relevant. So, ibalik ang pangutana, tapos mutubag po si Brad Wilson. Diyos ba ang pangutana? Bro, kanin. Taruga sa dayo. Naglisod na. Katawa sa pangutana. Pero ito pangutana. Imo magigamit ang pulong tanan. Ang tanang larawan nga gikan sa Espanya, Diyos. Imo pag yung with action nga pinapunit sa 1991 edition sa Mayong Balita. Ako pangutana diha, mabasa ba diha nga ang tanang larawan sa Espanya nga gikulit mga Diyos. Mabasa o dili? Ito ba? Mabasa sa Biblia, oy, nganong di ko mabasa, gibasa man ako. Ang word tanan niya sa Salmo 96 versikulo 7. Kaulawan ang tanang na nagsimbag larawan nga naghimaya sa ilang Diyos. Karon ang Espanya ari na to basahon. Unsa 1981 edition Mayong Balita Biblia. Matod pa diyo? Matod pa sa Gis 9 sa Jeremias. Gihalupan nilang plata gikan sa Espanya ang mga kinulit nga Diyos. Natubag ang pangutana. Sunod pangutana kanang isog-isog. Sunod pangutana kay ningon makakanan o niya
pwede ba nga akong basahon ang maong maing balita? Di maroon po objection, Mr. Moderator. Pwede ba na kung ako'y mabasa, Mr. Moderator, o dili? Moderator, sa dili ni panahon sa pagbasa, panahon ni good sa imong pangutana, i-grab ang opportunity nga naa kay 15 minutes cross-examination. Sunod pangutana, okay. Kamingon ka man nga imo man di pahamayan, sumasimong tubag, nga ang tanang mga larawan sa kinulit sa Espanya, mga Diyos-Diyos, suma sa imong gitubag, karon makahatag ka ba og ngalan sa Diyos-Diyos? Nga gisimbas Katoliko, bisan tuod way nga na res Katoliko, sama sa tong tema, nga gisimba nga larawan isip Diyos or idolatria sa Greek. Okay? Nga ngalan sa taga nga naa sa Espanya karon. Okay. Makahatag ka ba og usa ka larawan nga gisimba nga gitawag nato og idolatria sa Greek? Ngalan sa tao, ngalan nga gisimba isip Diyos. Tagai ko og ngalan sa katao. Sige. Makahatag ka dili. Makatug-an no, dili makahatag. Kaya di mo ko manghatag o referensya, ako aman yung gipalit. Tanawa, makatubag ko, makatug-an ko. Onya, kinsa man eh. Kinsa man eh. San Antonio, kay bulungan og mga bungang uyamot na San Antonio, himaya sa Espanya. Amen. Onya, unsa gisuwat sa mayong mga Biblia, 1981 version. Gihalo pa nila plata gikan sa Espanya ang ilang mga Diyos nga pulos kinulit. Kinulit man si San Antonio de Padua. Sunod pangutana, page 5. Mr. Moderator, sunod pangutana. Mingon man kayo magigamit ng libros nga nobinahan ni San Antonio de Padua. Mabasa ba diha sa maong libro referensya? Balik ko na ko nga diha mismo si San Antonio de Padua giisip namo nga Dios. Mabasa ana o dili? Tubag, mabasa lagi sa referensya o Biblia kay ang basihanan sa pagmatuod gipirmahan gani nato. Diha? Objection, Biblia o referensya. Basahon ang referensya. Objection, Mr. Moderator. Objection na to. Last ruling. Okay, rules of dialogue number 10, objection anytime. So valid nga mo-object anytime. So what is your objection, Ang Mr. Ahok? Objection, sumala sa tong tema Biblia o referensya. Ang referensya nga imong gigamit, matod pa nimo, nagsuportas ako pangutana nga si San Antonio de Padua, giisip namo nga Diyos. Ang akong pangutana, Mr. Moderator, mabasa ba sa maong referensya nga iyang gigamit nga nobinahan nga si San Antonio de Padua, giisip sa Katoliko nga Diyos? Mabasa o dili? Okay, categorical. Sa referensya. Counter objection. Ang tema gipasukan sa pamatuod-an sumalas Biblia o referensya. Kung doon naman siya pangutana, pwede na ko tubagon sa referensya, pwede po sa Biblia. Mao man ay atong gisaputan. May magliyong ka nga referensya ra pasahon. Pamatuod-an sa referensya, Biblia o referensya. Counter objection, Mr. Moderator. Ang ako pangutana, sumala sa ruling na to, dili napay counter. Pwede pa mo counter, bro. Pwede pa. Ingani. Ang counter, bro, mo ni. Double counter ni, bro. Moderator's time, no? Ikaw ang mi-object, tapos siya mo counter, so mo ruling na ang moderator. Kasara. So, based sa iyang tubag, Bible and reference. So, ang imong pangutana, iyang tubagon sa reference sa Biblia. So, atong hatagan siya 1 minute kapag tubag sa imong pangutana. Okay, balik ko na ko, bro. Okay ka? Okay na, ginawa sa gamay. Sunod po, bro. Kaya imo bang gigamit na, nga matod pa nimo na ay mabasa, unya di po ka mosugot nga itong basahon na, unya gigamit kas Biblia. Suma sa mong Salmo 96, versikulo 7, nga ang mga kinulit, mabasa ba diha nga San Antonio de Padua suma sa Biblia? Mabasa o dili? Tubag, mabasa o. Sa Biblia? Gibasa lagi na ako ni referensya o Biblia ang basihanan sa pagmatuod. Kaya referensya si San Antonio de Padua, himaya sa Espanya. Onya, sa Biblia, mayroon ba Biblia 1981 edition?
gikan sa Espanya gihalupan lag plata ang mga Diyos nga pulos kinulit. Oh, kinulit man sila si San Antonio. Okay, last question. Human sa pangutana, motubag siya 1 minute, dayon ato nang tapuson ang first cross-examination. Pangutana. Sunod pangutana, imo manggingon nga si Josue na timingan ra nga misimba katubangan sa larawan. Objection. Iya, di pamayag. Ako mo na timingan. Di sa pagpasyan sa likod ako mo na timingan. Kung nato ma-review. Timing mo ra Monitor's time no, Brad Ahok, naminaw gud ko, wag po siya gingon. Lingon siya. Yan na timingan ba? Ano mo sa material? During sa Ako to gihulat tong portion kay gigikot man niya. So ako to gihulat, wala po siya mayon na gitimingan. Sige, in fairness po siya. Sige. Dili, So about last question. Sige, sa pangutana pa ng lisod-lisod. last pangutana Sa'yo na. last na kay ang time 17 seconds. Last question na ni. Okay, karon. Pangutan og referensya ari Biblia. Uyon ka ba nga ang gidili sa Biblia mao ang idolatria dili ang idoldulia? Uyon ka ni dili? Awak hibaw na. Uyunan pa nako. Kanang daw uyunan man nako. Oh. Ano man, kay isa-isa lagi nako kanina nga ang pagsimba isip Dios ang larawan, usapod na sa makapadiyos Dios. Unya ang pagsimba sa larawan, usapod na sa rason nga makapadiyos Dios. Mao na nga doon na mo Dios kay nagsimba mo sa larawan ni San Antonio de Padua o ni San Vicente Ferrer. Katong naay gitawag girepo kay nagsimba, mao to ang doon na Dios. Atong palakpakan ang atong duha candidators, Brad Wilson Ochoa o kang Brother Marcelo Ahok, karatong ihatag ang 20 minutos na pagbungkag sa gipabarog ni Brad Ochoa. Timekeeper, sugdi ang prasan, pagsugod po ni Brad Marcelo Ahok sa pagsulti. Atong palakpakan si Marcelo Ahok. Mayong mabihig ka itong tanan o sa itong katbang panahon na ako sa pagligar sa maong barugan niyang tema nga ang Katoliko basta ko'y mabasa ang Katoliko sa maong tema pero ang pagsimba ko sa larawan sa mga Katoliko maong paghimaya sa Diyos mao na ako rong bungkago ni kini maong tema sumala sa iyang di pamahayag nga nagwisi-wisi gud. Matod pa niya nga ang tanan ko ng larawan sa Katoliko Diyos mao ni iyang gibuyan. Well, unsa man di ay doktrina sa simbahan Katoliko mahitungod dinhi. Mga igsoon, kini ako gigamit ron nga mga referensya mao kini official nga baruganan sa simbahan Katoliko kabahin sa mga larawan. Mayong kini official mao na gini di na mausab di pwede tugma sa simbahan nga unsa may baruganan sa simbahan Katoliko mahitungod din ning maong larawan. Sumala sa Fundamental of Catholic Dogma, page 320. Masagingon, it is permissible and profitable to venerate images of the saints. So, unsa di ay ang gingon sa simbahan Katoliko? Unsa man? Mapuslanon o unsa man? Ang pagtahod sa tanang mga imahe sa mga santos. Mapuslanon ang pagtahod. Ang tudlo sa simbahan Katoliko, pagtahod. Unya kining pagtahod o si essence maguni sa word nga worship. Kung ano itong gamitan sa Word Dictionary, ang dictionary nagtugaan nga ang word worship, ang essence ani is saman veneration, adoration, o kasaman honor. So naay degree sa pulong nga worship. Karon gamit niya ang mga referensya, labi na rin ka San Antonio de Padua, gibutang dito, gisimba San Antonio de Padua. Dili katungod niya nga mo-explain ni ining maong libro, kay dili man niya ha. Katungdanan sa simbahan nga mo-explain ni ini, unsa may pasabot ni ini. Karon iya pa yung giuyunan, nga doon na ko degree
sa pagsimba nga dunay pagsimba nga dili Dios o duna pay pagsimba ngadto sa Dios. So no, wa koy pagsumpa kana dapita kay baruganan as Katoliko o kining tawanan ni approve ni Abang nga naman Catholic standard dapita. Sa to ba murag nanundog ra dinhi ato ka sa ato ang doktrina. Sunod, unsa may lain nga baruganan sa simbahan Katoliko may tungod sa mga doktrina gyud nato, tawag nato og dogma gyud nato og sa atong simbahan. Anitan arita sa Catechism of the Catholic Church, arita sa article nga image, kabasaw na sa arita sa 2132. Okay. Pero kay basin niya makatulik ko kamadugay. Dala. Paragraph ni bro. Catechism of the Catholic Church 2132. Dala. The Christian veneration of images is not contrary to the first commandment which proscribes idols, and then the honor rendered to an image passes to its prototype. Amot lang, nakasabot man itong katmangan English man eh. And whoever venerates an image venerates the person portrayed in it. The honor paid to sacred images is a respectful veneration, not the adoration due to God alone. So asa di ang nga musimba ta ngadto sa Dios? Unsa nga sa klaseng pagsimba? Adoration. Unsa mga tong respeto nga gihatag sa mga imahen sa mga santos? Veneration. Ambot lang nitong igsoon nga kasabot man ig word adoration, veneration. Well, essence man gyapon ni ang word veneration gi kuha na sa Greek nga dulia o niya ang latria mao nang pagsimba ngadto sa Dios. Sumala sa dictionary ang idols pagsimba man ngadto sa Dios. Mao nang naay word idolatry sa English. O kining idolatry sa English gikan kini sa Greek word idolatria. Ang gidili sa Biblia idolatria dili idoldulia. Naman kay ang dulia diha that is veneration. Amen. So ang Katolikong simbahan gatahod lang nag-ingon ba lang simbahan Katoliko nga kining mga larawan nga San Antonio de Padua, ikaw ang among Dios, luwasa kami, himaya ka na mo isip Dios. Himaya sa Espanya, ang word himaya ato na katungdangan ako muguba siya. Ang word himaya is glory. Ang essence po sa glory is honor. Di ba si Dunggan si San Antonio de Padua tungod sa dakong buhat niya diha sa pagtuo ni Kristo. Wa mag-ingon nga San Antonio de Padua, Dios namo luwasa mi. Naganingon ba si Antonio de Padua? Wala. Mabasa ba niya? Tingali wala kini pugnet ba? Kini usahay pataka latag pugnet so sa kabasahon wa ta kaibaw. Unsa may gitudlo sa among Santo Papa Catechism of Saint Pius X. Karon para maklaro gyud unsa may gingon dire. Perting klaro ha. Kaya essence man God sa pagsimba, honor, o na naa may degree, iya man nagdingan ganina, nga doon ay degree, dahil pagsimba o honor, nga dili ngadto sa Dios, o naa may pagsimba o honor, ngadto sa Dios. Matod pa ni Santo Papa Pio X, what is the difference between the honor we give to God and the honor we give to the saints? Ato ning i-catechize na para makatolik na. Ganun ay magdamag-damag, supak-supak. Between the honor we give to God and the honor we give to the saints, there is this difference, that we adore God because of His infinite excellence. Sa Ojin, ang gialaw nato maura gyud ang pagpamangka. While ang speaker nagsulti, maminaw tang tanan o dili ta bubungat o mga pulong para tinaw ang ato madunggan gikan sa ato speaker. So padayon na bro. Paminaw mga isol, sakto ba iyang pangdodo kanina? That we adore God because of His infinite excellence, whereas we do not adore the saints. So di ba? Wala na itong simbaha ang mga santos isip Diyos adoration. But we adore God alone. Na karon. But honor and venerate them as God's friend and our intercessors with Him.
The honor we give to God is called latria. Ah, unsa di ay? Latria. That is worship of adoration. Unsa di meaning sa word latria? Worship of adoration. The honor we give to the saints is called dulia. That is the veneration of the servants of God. Mao ni baruganan sa Katoliko. Malawa gyud ko, ako ginisupak ang iyang mga baruganan nga matupad niya nga ang tanan kunong larawan nga gikulit labi na sa Espanya. Diyos ko, ako gipangayuan. Unya karon mutok. Tama? Pangutanan ako ganina. Mabasa ba sa maong kining litanya or kining nobinahan ni San Antonio de Padua, giisip atong Dios, motubag dayon mo gamit og Biblia. Specific ako pangutana. Siguro na kining atong kaatbang dili sa specific og hatag motubag, matupana, wido-wido nga pagtubag. Kining ato specific yun. Asa doktrina simbahan atong barukan. Unsa may doktrina simbahan? Ato lang gitahod, venerate. Kaya ang essence, di man niya, ang essence sa word worship is an honor, respect, reverence. Bawala kang tig, basa ba ng dictionary? Wala naman na itong dictionary, ali. Tama. Kaya akong dictionary, dili na yung basta-basta nga, ginama nas Pilipinas. Dili, ang naghatag na ba kay ang tag-iyan ay namatay ng bot. Akong Brad Thirst. O niya, ang naghatag na si Brad Ron. Akong si Kwake. Tama? Pang and Wagno Standard College Dictionary. Kini akong gigamit ng mga reference sa pag-define sa mga terms. Kaya lisod ba kayo magjama-jama ko define na ni. Kaya ganina, nagjama-jama siya. Ako sa ipangutana sa word na pagsimbang, paghimaya, pwede ra. Sa ito pa, na panahon na di pa pwede. Kaya nang pwede, na tayo kung di pwede. Dapat, be specific. Paano, magdibate ko nga, be specific yun. Ako, di man yung katungod ako nga, mupabaro, kaya di man ako affirmative, ito lagi kong mo defend. Nya, wait, supak-supak sa imong baruganan. Kung di mo nang gadap ako ginagmay dire. Ha? Di man niya, mga ison. Iya pa yung gigamit ang mga bersikulo, Exodo 23. Dili absoluto, nga tanang larawan, gidili. Di man niya, dili absoluto. Kaya kung, maganda ikaw, makita ay nila ako rin, ako gigama nga pangutanari, usas mga pangutanari ini, nga makaguba sa instant. Sayok ba ang paghimo sa tanang larawan per se? Sayok o dili? So, dili yun, gano'n man, mahuboingon ni siya, o, oo, sa ito ba, isupak sa Diyos ang iyang balaod, na ayaw paghimo ka naman, kaya ang Diyos mismo, nagsugong paghimo ang larawan. Sa isudo, magdisingdo, versikulo, 18 ito 20. Pero, ngayon siya, basta giludhan, gihimaya, isimba, kanang pagsimba, essence sa pagsimba, di man mga ison, nga ang essence sa pagsimba, maugit, usa na ng pagluhod. Pananglitan, si Josue, pasilot, iyang isimba ang Pangulo sa kasunduluhan sa langit, ang anghel. Genesis 19, versikulo 1. Diha pa silot, nakasaba silot sa iyang paghapa, nagtos mo ang Pangulo sa maong anghel. Iya na, nga naman, naalagi degree sa klaseng paghapa. Pananglitan, ang word nga, ang word nga, itawag na to worship. Asara mo to, kapila do? O, mahagbong kapila do? Dili ka tunay papel, hindi, suglok-lok kanina. Dili na mo, bro. Darang-darang nalingkuran sa atong moderator. Panalitan, niya. Kung atong ganitan o etymology, lunag etymology, kagikanan sa ang termino, ang origin. Ang origin pagig sa word worship is proskuneo. Unsa may meaning sa proskuneo? Meaning to kiss, paghalok. Karon, doon na by degree ang paghalok? Doon na! Ang importante, siya, muhalok sa iyang asawa o sa iyang anak. Managsama ba ang gibugaton sa paghalok sa iyang anak o iyang asawa? Dili. Ambot lang, ninyo ba na, basta tagaan na ito example. Kamu, kung muhalok mo sa iyong asawa, maura bang klaseng paghalok sa inyong anak? Mauna nga ang worship niya, doon na degree. Mauna nga ang simbahan, gahatag o mga termino, gipaklaros mga tao, nigamit sa word adoration and veneration.
Mao na nga salamat kayo kay ni-approve gid siya nga dunay degree of quality ang pagsimba. Mao na dunay pagsimba nga dili gadto sa Dios o dunay pagsimba ngadto sa Dios. Mao na nga sakto kayo ang giingon sa Biblia kung paano sa barugan ang simbang Katoliko. Nga naman si Josue, karita. Gigamit niya si Josue ganina. Sa Josue 5 bersikulo 14, si Josue may simba sa anghel. Kaya ang isang sa paghapa, diba niya, ang dagang pamagi sa pagsimba, paghapa, pagluhod, mga magina, sagad. Pagalitan si Daniel, gisimba ni Nabucodonosor sa Daniel 2:46. Nakasama gipadlong ba ni Daniel si Nabucodonosor nga nisimba ngadto kaniya? Wala nga naman kay naibaw si Daniel nga ang pagsimba nga gihatag ni Nabucodonosor ngadto kaniya dili pagsimba nga isip creator of all things, meaning God. Dili wala nga ito ang sigsuot kanalay amog lang panalitan sa unang hari versikulo 5 si Solomon miantos templo ang ba nga kasundulungan nagampo sila dito. Nagluhod, nagdupa, binayaw ang kamot. Sa 54, o mitindog si Solomon. Sa dihang nagampo, binayaw ang iyang kamot at ubangan sa templo. O niya, unsa man ang templo sa simbahan? Sa panahon sa mga Hudyo, doon na may larawan. Doon na. Inanay ang ilang simbahan, namot lang na aba. Basta ka ang templo sa mga Hudyo, napuno, ginautulit na larawan. Kamaingon din siya nga, na katong pagsimbahan mag ni Josue, gamit siya din na Josue, nga, kung na to ka ng asa na, tayo ka na bang wala ito sa tayo nga marag na natungnan karo na natungnan patiningan ko dungog ko tiningan ko no sa Josue 16 babasa pa diya nga natungnan no usaman tinuyuan ni Josue nga iyang gigisi ang iyang mismong sarina og bihapa atubangan sa sudlanan sa kasabutan og sa Ginoo para unsa man dinaas sa sunalan sa kasabutan naaintaw larawan diha unya kanang maong larawana gilingkuran sumala sa mga Biblia gilingkuran din sa Dios mismo mabasa sa Biblia unang Kronikas 3:6 ug ang Dios naglingkod ibabaw sa kirubin dalawa para nga mga larawan di na kwentong tagjaman nga dugog-dugmokon sa mga ubang mga sa badista na ilang igsoon nga gidugmok-dugmok ang larawan uban po ng mga bunag gidugmok-dugmok kayon tingali mao na gina nga ang gamay kahibalo delikado ha ora sakto gid ang ingos panultihon wala nga Mr. Moderator tingali taas-taas na ning hawang pagpamayag ron kay igor mo supat 5 minutes 5 minutes pa 5 minutes pa adi hugdo na ko ni kay sayang bunang tagtaman-taman ron karon Yapel yo. kamu na po o usa si boy hay sunod unsa man di ay naa sa templo sa larawan sa 2 Kronikas 3 bersikulo 6-7 sa dihan si Solomon gisugo naghimog larawan templo sa Dios daad gitang halupan ang mga pungpong o mga kinulit nga larawan ang mga pungpong mismo karon kagayong pa man diyon sa man ang Ginoo sa dihan nahuman ang mga templo 2 Kronikas 7 bersikulo 15 ngadto 16 diyon sa man ang Ginoo ngadto ka Solomon pilion ko kining dapita diin ako simbahon hangtod sa kahangturan Oy, nay mga larawan day. ang templo nagihimo sa Dios sibahimo sa Dios nagihimo ni Solomon na puno og kinulit nga larawan dulad sa South katos bongbong sumala sa Ezekiel 41 bersikulo 18-20 saman, kapulong kinulit na larawan. Yung saan Ginoo, pilion ko kining dapita, diin ako simbahon, hangtod sa kahangturan. Uy, nay larawan day ang karon, kinsa man timpluha karon, nga dunay larawan, Katoliko sa Ginoo, nga asa sa simbahon. Katoliko. Kasi nang ilaham, dinali bongbong, kortina, drum, gitar, pastor at matubangan, magwali. Alam mo nga, lamay ka doon ang larawan. Ang simbahan na mga kinulit larawan. Kumusod ka, makil kini mga presence sa Ginoo. Gano'n man. Hebreo 5, ang larawan nagrepresentar sa himaya sa Diyos. Iwa na ito mabasa, ingani magunay, ringon si Dana, ganina, nastorya may, gikan ko na sa Katoliko, ako, gikan ko Katoliko, o niya nabaling ko lang tinuan, nibalik ako Katoliko, basi ikaw sunod. Amen. Basin pa, na, ay kabla ka, welcome ka na mo, hindi mo na yung umapag,
pag-degrade sa like tinuan. Saya Ano nak to trabaho, lang. depend na itong trabaho dito Karon. sa laki. Gipangutana ko siya. Unsay Last kalainan? 3 minutes. Unsay kalainan sa idol dulia o idolatria? Wa katubag di masad. Uyon ra ko ana. Punta na ko, uyon ka ba katunay kalainan ni? Unsa may kalainan ay pulong idol dulia o idolatria? Wa katubag. Una ka magsupak-supak ka sa usa ka butang nga wa ka mahibaw kung unsay tinuod. Naaba sa saktong pangunahuna ang usa ka tawo nga magsupak-supak ka sa usa ka butang nga wa ka mahibaw kung unsay sakto. Naaba sa saktong pangunahuna. Dili ka sulindaw. Asa ba kang kapitan ng pang asa ba ang kartiyo matong panibradalan? Asa ba ang kartiyo ni mo gibutang dito kita? Asa ka rin mabasa ka? Ha? Makangat rin gamay na. Wala mga igsoon, tingali, i-wave na lang ako do. Last 2 minutes. So, salamat po Regalo. sa pag-wave. Atong hatagan sa masipang palakpak si Brother Marcelo ako. O karon atong i-welcome si Brother Wilson Ochoa alang sa iya ng mga pangutana. Pagsugod ni Brother Ochoa sa pagpangutana, sugod po dayon ang paghaktik sa orasan. Unang pangutana. Okay. Salamat, Mr. Dito. Unang pangutana. Imong gipamahayag nga ang pagsimba ninyo sa larawan wa magpasabot nga kini Dios. Tinuod ba to o dili? Pareho ka ba? Sumala sa imong pamahayag nga dunay degree ang pagsimba nga dili isip nga Dios o dunay pagsimba nga Dios, ako lang po nga gisakyan. Sakto ang imong nadungog. Okay, salamat. Tingong ka sakto nga nagsimba sa imong larawan. So uyon ka karon nga nagsimba gid mo sa larawan. Sunod, tutubag. Ang pagsimba nga among gihatag is veneration. Kaya ang word worship makategoriksyon Mr. Moderator. Ang pangutana kategorikal. Uyon ka ba nga nagsimba gid ka sa larawan? Uyon lagi. Kamila pa man siya mo uyon. Pwede siya qualify. Ni tubag na siya uyon tos iyang gihatag og qualification. So kaminaw sa iyang 1 minute answer. Mo qualify pa. Isa. Mo qualify mo dito mo tubag pa kog timas kay sayang. Ang among pagsimba dili isip nga Dios. Kaya ang word worship lagi ikan check. Boleh. Ini. Ako na magihatag say ganina. Di na mo ta kaangay mangutana na kay grabe naman ang tinaw ka to suga na to natubang na to ron. Ang veneration ton sa English ba kining sa tawag to Greek pa is Julia o niya ang simba worship kanang lain nga ngadto sa Dios is kita latria, di translate ra ning duha ngadto sa English o worship. Mao na nga dunay kategori. Imo paginjangkon nga dunay worship nga dili ngadto sa Dios o worship nga dili pod pangadto sa Dios. Mao na kaming Katoliko sibo sa imong gipamahayag ganina mao stand sa simbahan nga ang among gihatag nga honor kon worship veneration. So imong giuyonan nga nagsimba gid mo larawan. Ang akong sunod pangutana. Sumala sa Jeremias 10:9. Gianupan nila plata gikan sa Espanya ang ilang mga Diyos na pulos punulit. Ang pangutana, imo ning uyunan teksto o imo supakon? Sakto ang teksto sayo pang imong pagsabot. Nga naman, the quote niya ang Salmo 97 versikulo 7, it refers to idols. Ang gingon sa Biblia is idolatry. Idolatry sa Greek, dili idololya. Kung nakasabot sa definition sa mga termino, tingali dili ni angay nga pangutana. Karon kanang Salmo 97 versikulo 7, it refers to idols. Karon idols ba ang tanang larawan nga pasabot sa Biblia? No. Okay, salamat to ba? Imong giuyunan ang teksto sa Jeremias 10:9. Nagikan sa Espanya, gihalupan nila plata ang ilang mga Diyos nga pulos kinulit. Ang pangutana, sumala niining inyong basahon sa San Antonio de Padua, page 11. Si San Antonio, himaya gikan sa Espanya. Ang pangutana,
Din gikan si San Antonio de Padua. Espanya, Sa Espanya. o sa Pilipinas? Espanya, kumbaga daw. Way, ulayuan, pangutana, way, unod dyan. Karang lisod ka, pangutana, oy. Katungod ba niya mangutana? Sunod, tubago na ko yung pangutana. Kaya katungod ba niya kaya sa affirmative side. Ato lang i-respect yung pangutana. Pero ato lang yung tubagon sa sayon na papatubay. Ang pagpuglit-puglit sa bersikulo o pagpuglit-puglit sa mga referensya, huwag naman kadimao. Ako nito ba? Asa ka naman tubag ko? O yun na ako, nga si sa... Objection anytime. What is your objection? Objection ko, kaya ano, ang akong pangutana, kaya iyan naman yoyonan nga ang teksto sa Jeremias 10:9, nagikan sa Espanya, doon ay mga Diyos-Diyos na pulos kinulit. Kanya, nimin inyong basahon, doon ay si San Antonio, himaya gikan sa Espanya. Ang akong pangutana, kategorikal man gusto dito. Gikan si San Antonio di Padua ang larawan. Espanya o Pilipinas, kung ito baga, kategorikal. Ang categorical yes Okay, or raning no. larawana kay gikas Amerika. So I'm sorry nga dito categorical imong pangutana. Lugar man imong gipili, Espanya o Pilipinas. Ang categorical Ay, wa yes ka or balo no. ni. Oo. So Naunsa? kato imong pangutana multiple choice. Multiple choice to brother. Naunsa? I-revise imong pangutana. Itong revise, pero natubag nila ng katubang. So multiple choice, mga grade 1, multiple choice. Oh, dod ikaw dod okay. Hindi ko Pero pangutana. Ay, sorry. Oh, joy lain pangutana oy. Multiple choice. Luya kayo oy. Sumala sa Jeremias 10:9, Unay unod. galupan nila bukata, gikan sa Espanya, ang mga Diyos-Diyos na pulos kinulit niya larawan. Lagi, wait. Si San Antonio de Padua sa Philippines, larawan niya, gikan sa Espanya. Oh, sumay. Ang pangutana. Oh, di na parehas. Multiple choice, ha? Asa gikan si San Antonio de Padua? Himaya sa Espanya o himaya sa Pilipinas? Gikas sa Espanya pero dili Diyos. Tubag. Kayo na kayo. Ang iyang mga premise, Layo kay tinuod eh. Mr. Moderator, ang iyang premise, that is objection, Mr. Moderator, that is presumption. Nga naman, nag-presume niya daan, nga kanang Salmo or Jeremias, panahon na ni San Antonio de Padua, which is si San Antonio de Padua, hanggang sa perting layuan ang tayo mana, before Christ na after Christ si San Antonio de Padua, ayaw i-presume nga si San Antonio de Padua, ang akong Mr. Moderator, nga i-presume niya daan ni San Antonio de Padua, nga lang panahon na nabilong diha sa anang maong Biblia nga hindi mo Salmo or Jeremias, which is, ang time is not fit. Okay, moderator's time. Okay. So ang imuhang kanang kuan pangutana Brad, kuan tungod kay nag policy and presumption ka. So i-revise. Pwede. Sige, ako nang i-revise. Nice. I-revise ng mga kamigo na sila. Comment sa board. Sige, multiple choice. Multiple choice. Multiple choice man yung pangutana. O, pabot. Sumala sa Jeremias 10:9 lagi. Ako man ang gigamit ganina yung Biblia o referensya mo. Gikas sa Amerika. Gikan sa Espanya, daghang kinulit nga larawan. Si San Antonio de Padua, kinulit sa nga larawan. Ang atong pangutana, mauni. Please agitan ang larawan ni San Antonio de Padua. Tubagadong. Gikan ba na sa Espanya o gikan ba na sa Pilipinas? Tubagadong pero mahuman. Tubagadong layo ra gyud pangutana oy unod ra. Tubag, si San Antonio de Padua, gikan sa Espanya o dili siya Diyos. Amen. Nga naman, kasi San Antonio de Padua, karang word niya, himaya sa Espanya, si San Antonio de Padua, unsa man ang word himaya? Dili tanang panahon ang word himaya, it refers to God. Kaya naman, ang essence sa word glory is honor, pagtahod. Palantan, Viva Espanya, himaya sa Espanya. Pasabot na, himaya ang giisip Diyos ang Espanya. Viva Pilipinas, himaya Pilipinas. O glory sa Pilipinas. Nagpasabot pa na ang Pilipinas, Diyos na, ang Espanya, Diyos na, naalagi degree. Sakta ba? Kung di nakasabot ang degree, abot pa rin mo. Morning glory, ulak. Na may side din sa tumi. So, pangutana. Imong giuyonan nga si San Antonio de Padua gikan sa Espanya. Jeremias 10:9 makinulit nga larawan Diyos gikan sa Espanya. Ang pangutana, unsa may gikan sa Espanya? Diyos sa Espanya o dili Diyos? That is fallacy of hostage generalization. Nga naman, api kita nang gikan sa Espanya, Diyos na. How about the Bible?
ang abot ang Bible sa Pilipinas, Mr. Moderator, that is, official moderator, that is policy of hostage generalization. Objection time. Hindi mo guna policy. Ang pangutana man na kategorikal. Di ang ko na ko mo nga ang pag isa mo check ko. Yang ko na ko mo di pa lagi ka sa Espanya. Onya, di ba sila ka sa inyo dito? Ino yung nakasa kung pangutana primero sa mga kasukan ko. Hindi ka wala ko. Nakila na way unod gyapon mga pangutana. Ang atong pangutana kay imo naman ang giuyunan, nakita nang tungod pa lagi ka sa Espanya. Kung sa may gikan sa Espanya, Diyos nga pulos kinulit o dili Diyos nga pulos kinulit. Diya sa gilabasa nimo nga bersikulo. Dahil babasa diya nga mga Diyos kaniya sa Espanya nga wala ka ma-Christianize. Sa diha na Christianize na pag propagate na sa Christianity doon sa Pilipinas, gidala na mo usa sa mga gidala diri sa Catholic faith sa Espanya is it saints, not God. Kaya gingon diha is venerate, pagsimba as veneration, dili adoration. Paghimaya, pagrespeto, pagtahod, honor, pamanaisen sa glory, himaya. So karon, dili sa tanan nga gikan sa Espanya is Diyos. Ano man, wala ang gingon kanila, that is policy of hostage generalization. Kita na naman niya, kabi ka gikan Espanya, Diyos na. Oy, asa man nga itong sentido kumo na? Why sentido kumo? Sunod pa utang. Tawag na pa. Sunod pangutana, salamat kay Magangkon nga kinulit nga larawan dito sa Espanya sa Santorini Padua. Premise sa pangutana. Sumala sa imong pamahayag nga ang pagsimba ninyong larawan giisip lang nga pagtahod o giisip nga santos. O giisip nga santos. Ang pangutana, basta ba di ay simbahon o niya isipon nga santos? Dili na siya Diyos. Palihog tubag. Dili ay naman paniangay pamakanan niya kapit na maglaro ha. Ang among gibuhat i-diretso og tubag isa dito dili magdaghan tay malipat na ang mga naminaw. Palihog ang pangutana kay imo ako ang akong pangutana kay ako naman niya nga matong pa siyang pamahayag nga ang pagsimba nila sa larawan ilang gitahod lang nga pagsimba. Simba nga pagtahod lang mo na yung gingawa niya, giisip nga santos. Ang pangutana maone. O, paminaw. Tungod ba kay giisip nga santos? Dili na ba sa Diyos kung bisa gisimba? Dili. Dili na kung hindi santos. Kaklaro na song ginong nga dili. Nga naman, ang baruganan sa simbahan, ang santos, dili intaw na mo na Diyos. Ngayon kami nga, Diyos na mo nga Antonio di Padua, Diyos na mo nga San Jose, niya na ba ang Katoliko? No! Usa na gingon sa simbahan? Saman, usa na gingon sa simbahan? Usa gingon? Saman, di-venerate na mo ang mga larawan sa mga santos, sumala sa Catechism of the Catholic Church. Ang adoration due to God alone. Wala ba? Karon, pastor. Ay. Okay, next question. Next question. Wala na question. Matod pa niya, ang pagsimba tunog larawan, isip santos, dili di kuno na Diyos. Kaya giisip nila nga santos. Karon ang pangutana maone. Sumala ni ining version, duha ni ka version ha, kakong kay premise ni. Kristohanong katilingban o kaning interlinear Tagalog. Sige. Nga si Artemis, banal na bato. Dire larawan. Banal na larawan. Giisip ni sila nga banal ang pangutana. Kay giisip man ninyo nga santos ang inyong larawan. Nya ingon man ka nga basta isipon nga santos. Dili Diyos. Si Artemis Diyos dili. Tuba. Si Artemis Diyos sa Dili santos Katoliko. Now sa kung tuwa kagibaw ang sa mga Greek mythology o mga Roman mythology, Kalayo ka. Santos sa Katoliko. Diyos na sa Greece, sa Europe mga area, ang santo sa simbahang Katoliko, ito na mausap ito ko. Maong sa may, kada si Artemis, Diyos na sa Greece. Karon, dili na mismo nag-exist tinuod na. Nga naman, ang idols, kaya naman, Diyos siya, Diyos siya sa mga pagano. Ang santo sa simbahang Katoliko, dili
ito na Diyos naman. Nag-exist na sila. Unang Korinto 8 versikulo saman. 4 ang Diyos nagrepresentar sa mga butang dili tinuod. Kunya unsa man si San Antonio de Padua nagrepresent tinuod ba dili? Tinuod. Wow, naman ka. Naabot naman Santos. Imo nang giuyunan ganina nga si San Antonio de Padua gisimba niyo isip pagtahod kay ni Santos. Santos man na. Kunya imong giangkon sa basta isipon nga Santos ang larawan bisa gisimba dili Dios. Pero Santos dali sa Artemis. Biblia si Artemis gisimba giisip nga Santos. Sa mga Greek. Giangkon man nila ganina. Objection time. What is your objection? Unsa naman taon? Wa ko mahayag nga basta balang Santos sa mga lain nga ang akong ibang Santos sa simbahan Katoliko. Well, labot magbilang Santos sa mga lain. Nga naman kay ang Buddhism, ang Jainism, ang Sikhism, ang Muslim, ang mga Hinduism, na masila gitawag ng mga banal. Pero ang akong banal ni Sumandre sa simbahan Katoliko ayaw ko sa dili Katoliko. Naunsa naman ta ka oy. Okay, what is your counter objection? Counter objection, Mr. Moderator. Dito bang naniya ganina, ngayon siya, ako pang basta isipon ba dahil nga Santos niya, gisimba, Diyos. Pero ako niya, kanina dito Diyos, basta isipon niya Santos. Karon si Artemis, di angkon niya ini, banal. Di angkon niya, giisipon siya nga Santos, dahil banal man niya ba ito, larawan. So karon ako mga tana, Santos sa mga Katoliko mo ni Artemis. kung saman si Artemis, Diyos o dili Diyos. Kasi pangutan mo dito sa basahon ako ang tema ha, basin nakalimot na ni sila. Pamatud-an nga ang pagsimba sa mga larawan sa Katoliko. O Katoliko hoy. Larawan sa Katoliko ang atong topic. Dili larawan sa Artemisa ha. Pamatud-an nga ang pagsimba sa mga larawan sa Katoliko mo hinungdan sa paghimaya sa ilang mga disiyos sumala sa Biblia referensya. So ang atong subject matter dili larawan sa laing relihiyon. Sa Artemis ana imo gisgutan ng larawan sa mga Katoliko. This code sa na iba siya lagod ang pagutan na po subject matter. So I'm sorry sa imong objection overruled. Wanay lain ka pangutana gyud. Kanal diwasa. Pangutana. Okay, sunod pangutanan. Nagliso ko ba? Wanay ka pangutana. Inong ipamahayag ganina nga ang pagsimba ninyo sa larawan sa Katoliko o si Santo Antonio de Padua. Oo. Sabi na usa, ang pagsimba ninyo sa larawan ni San Antonio, giisip kini nga Kapit ora pista. simba nga pagtahod. Ang pangutana, imo ba nang gisulti kay maunay na suwat sa Biblia o imo na? Pareho ko ba? Referensya o Kasayon sa mga pangutana. Karon, sa unang Kronikas 29 versikulo 20 sa King James Version. Oh, mau tubag ako. tubag hoy. Kuwat tubag ba? Sa objection pa rin matubag. Object na. Open man objection. Object anytime pero ano? Ang iyang pautan na kategorikan, imo ra ba daw na o dili? So, tubaga sa yes or no, yun i-qualify sa 1 minute. So, okay na bro? Okay na? Okay. Ako mas pangutana, aron maklaro. Magbasig na lubog siya ha. Ang pangutana mo ni, imo maning gipamahayag nga matud pa nimo ang pagsimba ninyo sa larawan, pagsimba ka na nga pagtahod. Ang pangutana, imo ba nang gisulti kay maunay na suwat sa Biblia o imo nagtubag ako kategorikal. Sulat sa Biblia. Sumala sa Biblia o panudlo sa Santa Iglesia. Karon, Maritas King James. Sa unang Kronikas 29 versikulo 20. Ito ba nalagay ko? Naunsa na may taon ka oy. Ano siya? I have 1 minute to qualify. 29 versikulo 20. Ako nalagay ko, sumala sa Biblia, dili ako o panudlo sa Santa Iglesia. Karon. And David said to all the congregation, now bless the Lord your God. All the congregation blessed the Lord God of their fathers, and bow down their heads, and worship the Lord and the King. So doon ay degree. Pagsimba nga to sa Diyos, o sa hari. Doon ay degree ang kasi pagsimba.
So what is your objection? Kategorikal lagi akong pangutana. Tubag na lagi. Kung ano mo tubag akong imo-imo ba na? Kung Tubag sumala sa Biblia ninyo sa sa pangutana. Ang pangutana na hindi ka rin legit kaya wala sa kategorikal na pagtubag. Ang pamahayag niya naningon siya nga ang pagsimba nila sa larawan. Pagsimba pa na nga pagtahon. Ang akong pangutana, imo ba nang gisulti kay maoy na suwat sa Biblia? O imo-imo na na? Atong yung gisulti ba? Mao ba na nasuwat sa Biblia? Sa pamahayag nga, gingon nga pagtahod na pagsimba sa larawan. Mo dito sa base sa iyang tubag ningon siya nga sige sumala niya dili iya sumala sa binom ng mikot siya og verse. So next question. Sunod na pangutana. Okay, sunod pangutana. Oh, atong basihan sa iyang pamahayag. Kaya mo na yung debate. Ang pamahayag. Last question. Oh. Sa imong pamahayag, inyong gisimba isip pagtahod kay giila ninyo nga santos ang larawan. Ang pangutana, imo ba nang gisulti kay sugo na sa Dios o imo-imo na pud na? Ano ito ba? Dili lagi na ako. Ngano man? Gikot ko sa unang Kronikas 29 bersikulo 20. Dunay pagsimba ngadto sa Dios o dunay pagsimba ngadto sa hari? Karon nakasaba ang mga katawan nga misimba ngadto sa Dios o misimba sa hari? Wala ngano man kay duna lagi degree. Panalitan sila ba kung dunusor misimba kang Daniel mihapa o misimba kang Daniel. Karon gipadlong ba ni Daniel sumala sa Daniel 2:46 sila ba kung dunusor? O ayaw mo simbahan na kung dunusor kay di ko Dios ni ana ba si Daniel? Wala man. O ikaw pa to, gibat mo na siguro kayo mong word worship, Diyos, saragod. So, mo na nga, ang akong pamahayag, dili base sa akong huna-huna, kaugalingon, interpretasyon ng simbahan, o binase sa Biblia. Ako na to. So daghang salamat atong palakpakan ang atong duha ka debate. So karon nga second round. Kuya kayo ay So atong i-reduce ang oras sa second round. Hatagan nato. So dito ka sa atong second round na 10 minutes, sundan pod og 10 minutes cross examination. Atong i-welcome si nakirma naman gutat. Ang ato lang i-reduce nga instead na 20 minutes, himo na lang sa 10 minutes. Mo na 10 minutes. So time in pag start po niya og sulti. Okay. Ribat. Affirmative muna. So 10 minutes, undergo po siya 10 minutes. Kani, Muslim mo sa debate ni na ikaw na mo is usa kastan, then prosesamin, then rebatal. Sa kung mag second round ka bro, dapat natin specific at tema nga ako na po mo. Pag-ask siya 10 minutes. 10 minutes mo under go gihapon o cross examination. Okay. Inaghuman sa iya. Mao ra gyapon ang topic. Mora gud atong topic. Ang ribatal ya, pangutanon ko ng ribatal. Ano mo gusto? Infant baptism. Sunod. Okay, salamat. Ha? Wala may interaction. Kaya wa ko ma-inform og ibang ani ang pamaagi, pero mura magugmahog nga redundant na sa balik-balik sa topic nga larawan na gyapon. Sabutan na balik-balik bro. Ribatal na labi. As moderator no, mo bitong kanina pagbasa nako sa roll. Dapat naminaw mo akong pag-side sa roll. Ako ba yun sa okay ba mo ang both side? Niya mo okay. So dito nga time, dito mo mi-react. May klaro mga 2 rounds sa inyong debate. So ato lang i-reduce nga instead nga 10 minutes,
atong himuon na lang Sakto no, di lang din. Wala ka pangutanan ng stabilista. Oh. Sige, nakana ta sa mag-abot ta diha. Sige. Atong hatagan og 10 minutos ang atong igsuon Brother Wilson. Salamat kayo sa atong magtikon nga moderator nga way paglubad, way dapig-dapig. Okay. Salamat kayo sa tanan nga naminaw inyong nga dungog sipak pas palakpakan sa mga tao nga higante. No? Atong nadungog ang iyang mga tubag sa akong mga pangutana. Pero subo palandungon kay iyang mga tubag punos naglikay-likay. So, ilikay? Ha? Ikaw mo mulikay. Ako na katulad. Mao lang ang higalang mga silingan. Ako nang pagpamaka. Nga ingon mang siya sa iyang Ako nang pamahalaan. pamalikamot pagpamaka. Nga ang pagsimba na mo sa larawan, di isip ka na nga simba mapagtahod, isip santos. Karon pagpangutanan ako niya mahigala, kay giisip man dahil ka na niyong santos, o niya basta mo simba isip na santos, dili Diyos Diyos, nanon sa may hitabo kung itandi sa Biblia, si Artemis, Diyos man, pero giisip na santos sa karaang mga tao. Dili sa Katoliko. Dili sa Katoliko. Na basta isipon mo santos, pero Diyos Diyos. Dili sa Katoliko. Put an representation mga higala. Garaon kayo. Sa manang katarungan ng higala. Kung ganyan ba siya, nga, pangamo nga, ang pagsimba ko na kang gamit si Josue, daghan niyang isa-isa. Ang gamit ni Josue, miyapa o misimba atubangan sa larawan. Ang larawan ba yung gisimba? Oy, dili, lahi, kung atong itandi, sa atong gipamatud-an, ang mabinahan. Kaya ang mabina nga bisay sa diri, ang larawan yung gisimba, dili ang nagatubang sa pagsimba sa larawan. Wa may problema na magatubang ka masimba. Wa mo kay bawo ningon siya nga tanawa ng ilang simbahan. Murag wa man tingali na yung larawan nila. Wa di ka kaadto sa among simbahan na ay larawan mo. Wala na mo simbahan larawan. Nakasitya sa ato mga silingang Katoliko. Isimba nila ang larawan. Pero unsay gingon sa panahon ni Daniel, mismo si Sakrak Misa kung kapitin ko, tulog niya ang tao, ningon, nga dili kayo musimba sa imong Diyos o sa larawan ng imong ipatindog. Pero unsay gingon sa hari, ingon na siya nga, simbaha ang larawan. Ningon ba siya nga simbaha ang Diyos? Waoy, ningon na siya nga simbaha ang larawan. O niya kaya pagsimba ng larawan, paghimaya may Diyos, suma sa Salmo 96, versikulo 7, mao ni rason nga ato nga siningang Katoliko, doon lagi Diyos. Nga naman, si San Antonio de Padua, page 11, himaya, ikan sa Espanya. O niya sa mayong Balita Biblia, 1981 edition, nagingon, nga gihalupan nila og plata, gikan sa Espanya ang ilang mga Diyos nga pulos kinulit. O niya giangkon sa itong higala ganina. Nga kinulit, larawan bitaw na si San Antonio de Padua. Salamat kayo kay angkon ka. Nga larawan si San Antonio de Padua. O niya kay larawan man si San Antonio de Padua, akong ipaluapan o pangutana, kay larawan man di ay unya gikan sa Espanya, sa may gikan sa Espanya, larawan sa Diyos o larawan sa dili Diyos. Larawan sa Diyos. Therefore, tanawa, bisag basahon ninyo. Sigurado ko naman, may copy na yun. Dugay nyo ako, pero akong gampingan. Aron lang yun, mapamatudan ning maong tema. Hayag pa sa sidlak sa adlaw, buwan o kabitunan, nga ni barog nga likon ang tema. Nga naman, kahit gigamitan ako o Biblia, gigamitan ko na ko o referensya. Dili kita problema mga higala kung naakay larawan basta ayaw lang simbahan. Isimba man noon, mag-unsa man ang inyong doktrina nga nasa 2,132 nga page. Diba ako na Catechism of Catholic Church. Ang ingon niya na wala kami mo simba sa larawan kung dili sa gilarawanan. Mo nagingon. Ay ba ako subad ro bisa pag in-English tuloy mo. Ano challenge pag in-English na ako mag-Bisaya na ako ang English. So nahubad. Unsay ubad ang pagsimba ninyo sa larawan
Maoy ila lagi gilarawanan ko ng gisimba. Palusot ka na nga rason. Nga naman kisungag sa ilang record sa ilang mga binungatan. Magunsa man ang action speaks louder than words. Unsa may kinod, action speaks louder than words. Mas lig-on pang mubarok ang binuhatan kaysa unsa may gisulti sa doktrina. Gisungag ang doktrina sa kaugaling mo binuhatan nga na-record niya gisimba gid sa larawan. Oh, ang gingon dia gisimba ko no dili ko no ang larawan, ang gilarawanan. Pero unsa may babasa dili? Ang larawan man lagi mo gisimba. Isip. Sa to pag isungag ang ilang doktrina. So pakiro gyapon sa ilang doktrina. Mao na ang galang mga silingan. Onya nganong sa pakiro man sila sa ilang doktrina. So mala nining nasulat sa ilang gyapon version sa Biblia pero akong gipalit. Na kay naman man mo. Palit na mo. Oh, Lucas 3. Dire sa footnote kay hilit mo tayo mag-footnote. Mato pare o ngunreo mga diputo tang magtotoo o maayong katoliko o kaliwat sa mga bitin. Na, delikado. Kaliwat tulog mga bitin. Unsa man ni? Unsa may background sa kaliwat sa mga bitin? Iilag siya na ng iba. Nagpagamit sa yawa. Unsa may nagtabuka na unsa man siya? Nagtakuban. 2 Corinto Kapitulo 11 versikulo 14 hangtod sa 15 hasta ang ilahang mga magtutudlo siyempre magtakuban. Busa dili na to masaktan nga kana day Diyos na. Pero bisag di nila ko ron at least napamatud-an sa Biblia o referensya. Oh, sabtan kayo na to. Kayo naman ito manggibasa. Layo kayo. Mga higalang mga silingan ngayon kasi ganina Disimba man gud si ang anghel Yosue. Oh, ang anghel Disimba ko no. Unsa man to? Sugod ito siya. Oh. Pabitaw ng mutasa ko niyo, kanang inyong pag-ingon niya, pagsimba nga pagtawod, imo ba nang gisulti kay maunay nakasuwat sa Biblia? O imo na ingon siya, mo ginay nasuwat sa Biblia. Pero pagbasa lahi ang gibasa. Wag mo ingon dito nga ang pagsimba garawan maoy pagsimba na pagtawod. Wag kita mapil sa suwat dito. Nga ingon niya, mao gid ko ni mabasa. Pero dili day mao. Naghimo-himo siya iyang pagaling ng argumento. Muna mga gala, mga silingan, kay ato namang nasayran mga gala, nga daghan kay siya palusot sa iyang pangatarungan. Pero atong sayron, inyo ng Biblia, ang Katoliko kuno, kaliwat sa bitin. Di doon ta ko musugot mga gala nga, makaliwat mo mga bitin. Kaya ang background mo kaliwat sa bitin, kung saan na, ang rason ng nilag na. Kaya nagpagamit ang bitin sa yawa. O niya, sumasa, sinagayang 12, versikulo 9, tama 17, nga ang yawa mo ang karaang bitin. Mao diyan yung higala. Gibasa naman din ako. Sa naupok sa inyo ang Biblia, pero ako hindi palit. Ha? Akong gibasa, Lucas 3, kaya wama mo kay bawa akong tudloan. Basin mabalik na mo pagka-Adventista niya. Mga diboto tang magtotoo og maayong Katoliko o kaliwat sa mga bitin. Sumpay. Tiwasa. Ano sumpay man nimo nga na may tuldok? Tiwasa. Kung sumpay di nabasa nga na may tuldok, maunong yun ka. Naunsa nga na oy. Oh. Kita na mo na ano na. Wala mga igala. Dili ko tingon na ato ni personal pero mo man ginabasa. Salamat Mr. Moderator. Moderator's time no, so ato lang yun ipabilin while nagsulta ang speaker, so while mo interrupt, mamilaw kita. So ako gi-remind no ang audience, respetuhon lang po nato na ato isuon. Nindot din nga mamalik pa sila din nga dili nato malain po ng ilang buot. So respetuhon nato, paminawan nato, pero pwede na mo palakpak o iganahan mo. So ang atong remaining time is 1 minute and 25 seconds. Salamat Mr. Moderator. 1 minute and 25 seconds. Nasamot og dako tong puntos niya. Nga naman, kay dire sa ilang ato ning national gini nga kasaysayan o international gini na bilong man
sa panahon sa ilang lugar. Ang turo ng Katoliko ay iba sa turo ni Kristo. Mao na ning rason mga higala nga nagsimba na sila og mga larawan. Oh. Nagsimba na sila og larawan. Pero wala sila pa. Kaya makabasa ato ng pukanan. Salmo 96 versikulo 7. Kaulawan ang pagsimbag mga larawan nga naghimaya sa ilang Diyos-Diyos. Natanawa lang. Ispoko mo na mga higala. Klaro kayo, naghimaya din ang Diyos ang pagsimbag larawan. Pinsan pagdili na nimo isipon niya Diyos, as long as gisimba ang larawan, mao kanay hinungdan nga duna Diyos ang higala na itong mga Katoliko. No? Mao na atong timanan, pero hinumdumi nga walay gipamulong si Ginoong Hesus may tungod sa pagpangamuyo sa mga santos. Kaya ang panahon niya musimba ta, mga muyo man yun ta, Santa Magambo, wag yun na ipamulong ng Hesus. Salamat, Kristo Lumito. Sa atong palakpakan, ang atong pinangga kay Soon, Brad Wilson, sa iyang katapusan, 10 minutos na pagbarog. O karon atong i-welcome ang 10 minutos sa nagdilaab na mapangutana ni Brother Rasilo ako. Brother Wilson, andam ka na ba sa pagtubag? Andam kayo. Proceed. Time in. Unang pangutana. Ino mang ipamahayag nga kini sa Artemis usa ka Diyos. Sumala sa mga ipamahayag. Diyos mas Katoliko o Diyos sa mga paganong mga Taga-Grego? Tubag, kauban sa Diyos sa Katoliko. Ano naman? Basa! Okay ka basa, Ahmad? Tabi-tabi, basa ka na ko. Oo. Asa ito? Yara. No? Buhat 19:35. Buhat 17:23. Sabihang naniit si Apostol Pablo sa mga simbahan, sulod sa ilang mga altar. Aduna pa'y mga Diyos na wala pa hilhe. Bosa ka nang wala mailhe ninyo karon, asa una, nailhe na karon kay 2022 na. Lugay na itong panahon na. Nailhan na Diyos mo, bitang nagipanganlan, no? San Antonio de Padua, sa una, Artemis, gipanganlan ko to, karon gipanganlan na. Natubag, ang sayon kayong pautana. Kanang lisod na pautana kayo? Wa baka mahibaw na kanang Diyos nga wa mailhi mao ni giwalin San Pablo? Nahibaw ka ni wala? Diba? Tubag sa sayon nga pangutana. Ha? Nahibaw mangko. Kay ako manggibasa inyong bersyon. Di ako sa bersyon ninyong nagbasa. Oh? 17:23 sa Lucas, Buhat. Ha? Santang naniid si Apostol Pablo, nagwali siya, iyang gipanid-an diay, nadaghan pa diay Diyos nga naa sa altar sa mga simbahan. Unya, wa pa ito mailhi. Pero karong 2022 naman, nailhan na yun. Na, San Antonio de Padua, panganlan na. Unya, sa una, ipanganlan ng pagdo. O, natubag ang sayo niya pangutana. Sunod, pangutana. Uyon ka ba nga mamingon man ka nga ang mga Diyos nga wala nila mailhin ang gipailan ni San Pablo mao si Kristo o wala na mag-refer ni San Antonio de Padua nga matod pa nimo nga Diyos ng mga Katoliko. Uyon ka ini nga kana wala mag-refer ni San Antonio de Padua, it refers to Kristo nga giwali ni San Pablo. Uyon ka dili. Ang kanang akong uyunan, kanang refer sa Diyos Katoliko. Ano may tema? Kanang ano ng tema mo? Pamatuan nga ang larawan, ang pagsimbas larawan sa Katoliko. Okay. So what is your picture? Akong pangutana, kana uyunan ba nimo nga kanang mga Diyos nga mailhi diha, retirado na ni Kristo sumala sa konteksto. Dili ka putol-putol. Sa maong buhat 17:23 nga imong gigamit. Uyon ka aw 16? 17? Oh. 17 ang minsan. Oh. Uyon ba kani ini nga ang konteksto ana nga ang wala mailhi nga mga Diyos ang gipulihan ni San Pablo nga ang wa mailhi nga Dios nga gipahaom ni San Pablo nga mao si Kristo.
dili retirado ni San Antonio de Padua. Kay 1125 ito sa San Antonio de Padua. Nya kana first century. Saan daw nag-isti? That is anachronism. Diba kasi anachronism? Pag Okay, tubag sa pangutana. Tubag nasayod lagi ko. Ano sa man Si Kristo dahil, si Kristo. nasayod ko na, pero kaning inyong version ay kung ina nasayod ni. Hindi mo lang version ka Kristohanong kapilingban. Samtang naniid siya, samtang nagwali siya Apostol Pablo, naniid siya sa mga simbahan. Oh, doon ay mga larawan. Diha sa simbahan, doon na di Diyos nga maili. 2022 na maron, nailhan na. Oh, mo na, oy. Oh, si Primator, atong basahan ni Primator. Oh, tapos niyo man eh, itong ina rin mo. napapahilog sa mga likod. Sunod po ako na kay napupwet man ang paggamit nimo sa maong panahon. Haon nimo ang karon niya ka na nahitabo sa first century. Karon, wala mo po kayo laing ipamahayag, hiniraman. Matod pa nimo ang Katoliko kaliwat sa bitin sumala sa footnote sa Lucas 3. Pwede ba na itong maukay ang maong imong gigamit nga referensya? Pwede ba na ako maukay o wakay masunod ito amuhan niyo ko naba sa role na ito moderator nga maukay ang mga referensya sa patagtikas? Wala pa mag-ruling na pero kung imo nang i-request, ako na pangutanon o i-grant niya, so ang moderator na mabasa, dili siya. Okay, so i-grant ba nimo yung request na pwede ihiling mo ng imo gibasa? Ala. Tubag sa sayon nga pangutana. Mga grant ba to? Dili gina-grant ko na. Pero mabasa na ko ako, mabasa. So, klaro na nga nadungog na dili na i-grant ang imong request. So, proceed sa imong next question. Hadlok. Hadlok diyan. Pero gigamit mo ang libro nga kasaysayan ng Daigdig. Imo gigamit nga mga Katoliko wala magtudlo sa doktrina ni Kristo kay gagamit og larawan. Karon pangutan. Doon na kabay mabasa diha nga miingon si Kristo nga sayop ang maghimog larawan. Doon na o wala sa mga Biblia. Si Kristo may naman. Tubag sa sayon nga pangutana. Ang mabasa diha naa pero lahi nga pagka-istorya dili sa manimo. Kay lahi man ang pag-istorya og sa suwat sa Biblia ay kung ina nga pareha sa imuha. Ang tubag ang ingon diha sa Juan 5:21 nga maglikay kamo sa mga Diyos. Oh, kanya kay kani mga larawan nga bisimba Diyos man. Simba manggod ninyo. Mo ni na apil gyapon. Nasulti kini Kristo. Juan 5:21. Sunod pangutana, kanang imong sanuan 5:21. Pwede ba nato nang basahon ang imong tekstong gagama-gama kadhatag? Pwede nato nang basahon o dili? Kanang imong gibasa ang sanuan 5:21 ba? Nga nagisgot na og Diyos o nagisgot na kabahin sa pag ng banhawon sa amahan, banhawon isab sa anak? Nagisgot na og Diyos o nagisgot na pagkabanhaw? Kanang sanuan 5:21 ba? Ama ni mo nito ng tarong, pagkaw sa tarong. Tarong sa tarong. Garaon mo, kayo mo ingon kung So, sa sayo. imong pangutana. Ya, sayo may Mr. bersikulo. Moderator, gitagaan ko niya sayop nga bersikulo, saya pa pamahanyag. Unsa naman? Gigamit sa larawan ang San Juan 5:21, ang banhawon sa amahan, banhawon usab sa anak, pagtuon in taon mong tarong in taon. Unsa naman ang istir? Unang Juan 5:21. Di kay ang mga Diyos, mo iya bikotlo. Unang Juan 5:21. Unang Juan 5:21. Di uwan yang gingon. Juan pa yan gigamit 5:21. Ano bro, unang Juan 5:21. Oh, ayaw gamit ang bersikulo, Juan 5:21. Stand corrected yun. So, pangutana. Karon, kinsa may gaingon ng libro sa San Juan? Si Kristo'y gasuwat anak o si San Juan? Ako pangutan na kanina, si Kristo. Namulong ba si Kristo na dili ta maghimog larawan? Kana, namulong si Kristo o wala? Si Kristo. Namulong o wala? Kategorikal. Dili si Sanuan. Tumaga categorical with 1 minute qualification.
kanang gipamulong sa mga apostol, gipamulong na ni Kristo. So na, gipamulong, yes, gipamulong na. Pero dili ang imong gipamulong mo kung ipahaong sa Biblia. Dahil ka magbuot sa Biblia. Ang Biblia mo magbuot. Unang Juan 5:21. Mga anak, ni kayo ninyo ang mga Diyos. Salmo 96, versikulo 7, ang pagsimbag na rawan na naghimaya sa ilang Diyos. Natubag ang pangutana. Wala. Ningon man ka nga gipamulong ni Kristo. Sa atong debate, mabasa sa Biblia. Makahatag ka bag teksto nga si Kristo namulong nga didili ang paghimog larawan. Makahatag ka o bungar na sa imong panaghap. Objection, Mr. Moderator. Ang iyang pangutana, wag man na sa tema. Kaya gisay-say na ko ganina, ang pagbuhat og larawan, hindi na problema. Ang problema diha kung simbahon. Mga ipangutaning bahay sa pagsimba. Ang pagbuhat mo may problema, hindi mo naman ako ginasamayan. Muna, tarong ang pangutana. Namahayag ka nga matod sa imo sa kasaysayan ng daigdig ang turo ng Katoliko ay taliwas sa turo ni Kristo. Iba gani, iba. Karon nangutana ko nimo, imong gitubag ang pangutana nga mabasa ingkang mabasa. Ako lang gisundan ang iyang mga tubag, Mr. Moderator. So kay imo man ang giuyunan ang akong mga pangutana sa mga premise sa mga pangutana ganina, karon so dili ka ang katulad nimo. Object na ko kay nagbasir ako sa imo intong gitubag. Nitubag bagog ka. Okay, mo roll out ang moderator. Sige, salamat. So, ang iyahang kuan, Brad, ang iyahang kasabot na kanang wa siya'y kuan na way supak siya sa larawan paghimo. Oh, ang iyahang lagi supakan kanang pagsimba. So, siguro utrohon lang nimo ang pagkuan. Reconstruct. Mr. Moderator, hila mo paniruling ako respetaron kay mo mahiruling sa Mr. Moderator. Sige lang. Kay dili magkasupak nga si daang paghimog larawan basta di lang simbahon isip Dios. Di ka magkasupak ka na. Imo na ningon. Kay di magkasupak. Ha? Ingon ka karon. Saan man taon ni oy? Moderator ka explain sa imong posisyon. Akong gingon, why problema kung magbuhat og larawan basta ayaw simba ka. Dili ka ayaw simba isip Dios. Ay sumpayi ang akong pamahayag. Imo bang punan? Wala oy. Ay punan. So, proceed sa imong pangutana, sunod. So, ako pangutana, imo man gihinan nga okay ra basta dili simbahon. Karon. Sana po. Sana magaway. Relax. Ay, kagyo ba? Relax. Keep calm. Sunod, pangutana. Kaya dili man ka supak na maghimog larawan, basta dili isimbahon. Karon, doon na ba'y gisimba sa Katoliko ng mga larawan diha, isip Diyos? Doon na o wala? Diba? Isip Diyos ha? Doon na ako din. Ako ang kaniyo, dito wala ko mo yung isip Diyos. Naunsa naman Moderator style, ang pangutanan niya pasok yun sa tema. So, tubaga, kategorikal, na yun 1 minute qualification. Sige, atong tubagon. Doon na wala. Doon na ba o wala? Isip Diyos. Ngayong kog wala na. Kay wala man na ko. Wala po mamahayag ng Katoliko. Doon na isimba ang larawan isip Diyos. Ang atong ipamahayag, nagsimbag larawan sila. O ang pagsimbag larawan, maligong dalawang nagimaya sa Diyos. Ito na Diyos. Bisan dili isipon nga Diyos na pagsimba, as long as gisimba ang larawan, mao na gisaysay sa Biblia kung atong itandi, mao kanay nakapadyos Dios. Salamat sa pangatala. Okay, time out na sa cross-examination. Atong palakpakan ang atong duha ka banggiitan ng mga debatidor karong gabi una. So atong hatagan sa katapusan 10 minutes sa iyang paguba sa proposisyon
nagipabarong sa kaatbang. Atong sugaton sa masipang palakpak, Brother Marcelo Ahok. Time starts. Matod pa ang tao nga nagtuon lamang sa tipik na bahin sa kasulatan, unya mo interpretar o mohusgar sa mga pagtulunan, wa gid na masibo sa saktong paminsar sa mga nagsulat. Kato pa, kung ang tao magpulit-pulit lang og pasas kasulatan, unya mohatag din konklusyon without the context sa kanitibukan bahin sa kasulatan, kanang tawhana wa di gina mao'y ipasabot sa mga nagsulat yan. So that is Jesus. Ang iyang kaugalingong pang-interpretar gipahaom sa Biblia. So puglit-puglit. Karon kaya itong igsoon, nigamit siya ni Artemis. Gibalik-balik na ganina, muratag nahimong mura o karabang plakang guba na magbalik-balik na nagtuyo, magbalik-balik na lang sa mga isyo. Yawa doon tayo hinungdan. Kung saan may mo ba hinungdan? Mugamit ka, ina-appropriate na mugamit ka ni Artemis, yawa man doon tayo Artemis sa simbahang Katoliko. Napag Artemis diya, kung nabi Artemis, mubalihin ko sa pag-isabarista. Kung nabi Artemis na simbahang Katoliko, nagihimo namang Diyos. O Diyos na mga Artemis, lawas sa amin. Bisag Santos lang. Bisag himong Santos lang. Si Artemis, gayong banal, ano man, tungod kay ang lain naging mga tinuuhan, doon na sa nag-iisip mga secret ng mga butang. Kung wa ka kasabot anang dapita, wa ka magtuon anang dapita, mo na magtumok-tumok na lang ka. Ang pangutan na, sakto ba ang tao magtumok-tumok sa kabutan, gawas sa masayod sa kinatibukan? Dili. Medyo, una ang pangutan na, naabad sa ikartiyo, naabad sa common sense. Why common sense? Wala, wala mo dyan. Huwag ka na sa iba itong word nga. Anachronism. Diba ba kung sa anachronism? Pagpahaon sa usa ka butang o sa usa ka sitwasyon nga layo kayo sa maong panahon. Padalitan, gamit din sa Jeremias, Salmo. Before Christ ng mga panahon na perting layo apa, si San Antonio de Padua, 1125. Perting ng layo Wala natin sa anachronism. Fallacy. Kung may fallacy, isang fallacy. Saman, sayo na klaseng paminsar, sayo na klaseng panglantaw, sayo po na paghatag konklusyon. Ano man? Wa illogical. Bigat illogical, why saktong panguna-una? Mauna! Sunod, gamit siya, komentary, Kristohanong Katilingban, libro, Biblia sa Katoliko. Kaya kini Biblia, iyang ginis Katoliko, wapay Katoliko, wagi Biblia, wagi tayo mahinong pamukot ni mga tuhana. Kaya mga lagi mo pamukot, ang Biblia niya, dapat ay larawan, tumok-tumok. May gamit siya sa Lucas 3, footnote, atong masahon, mahadlok. Ano man? Mabuli niya, susok, pistil lang, yun. Na, maoray na, kunhod sila mga membro na minaw ron. Ha? Makunhod siya. Kaya naman, kung atong masahon, ang simbahang Katoliko, kay mga may tangiya, mga katungod ka mo interpretar. Karon, dahil footnote, giputol, dili, masahon. Kaya naman, hilig ba kung sila o, mura kung sila o ANC, saman, incomplete. Karon, pugnet-pugnet, pupula, pugnet-pugnet, kung yawa ra maging kasabot, di man nga ang mupasabot sa atong libro Katoliko, kitang Katoliko, dili ni mga tawhana. Nga naman, yung tao mo rin, igor ang mabasa-basa, mangitag sayop, pero wa to nga naman, mga tao nga mangitag sayop, wa na mangitag kamaturan. Nga naman, ang gipangita na sayop, dili ang tinuod. Ano lang yung tinuod? Karon, gamit din siya sa kasaysayan ng daigdig. Ipangayuan ako, mabasa ba diya? Gamit sa Biblia. Pamuntanan ako, kalaripinig siya. Karon, gamit sa kasaysayan ng daigdig. Pabasahon, di pa musugot pabasahon. Niya karon, objection, mas nagpapayat, objection. Asa mo nakapita? Masakpan man God. Mga mga binuang sa tinuan. Naminaw like tinuan na, mga yung binuang sa mga pastor. Pili-pili, asa mo pastor? Wa lagi na mangita ng mga tawhana sa tinuod. Kaya kung nangita ka sa tinuod, tuli ang kinatibok ang bahay. Kung unsa man yun ang asabot ni tanan bang larawan gidili, tanan bang larawan gisimba sa Katoliko, gisimba ba isip Dios? No! Kaklaro na, pinaingon pa rin siya sa 2132 sa Catechism of the Catholic Church. Nahibaw ko ana. Ako lang gibisaya nga ang pagsimba, ang isimba ang kilarawanan. Hoy, ang ibutang gato kay venerate
ang nitahod sa maong larawan, nitahod usab sa gilara, wanan. Mao na gingon dito eh. Gama-gama ko kag Bisaya. Peace. No hate, just love. Matag pa. Matag pas mga panuntiyon, he who does not honor the image does not honor the original. Kung ako ni picturean ni Tuhan, ako ni gisi-gision. Ako bang respeto ang maong taong nag-picture out sa maong picture? Wala. So, kung kining mga Katoliko, ngano man ato ang gitahod? Kaya naman, kung nagtahod ka sa maong larawan ni Santa Maria ni Cristo nga tinuod nga nag-exist, kasi kung wa pa mag-exist si Santa Maria, si Cristo, San Antonio de Padua, kung wa na ito nitahuran yung mga larawan nila, edi, wa po na ito tahuran ang ginara. Wala na, utok pre, naggamitong bakong sense. Hindi naman doon nagkaruha. Karon, kaya kung di ta magamit ito, common sense na ni, mapareha ka na, mga literal kaadjong pagsabot. Unsay mabasa, bitso, way sabot-sabot. Pero ringon dahil sa ganina siya pamahayag, nga atong sabton. Pero na, sabton ko na to. Pero kini ba pagsabot? Ato bang kaugaling o pagsabot? O pagsabot sa simbahan nga mao ang haligig sukarnan sa kamaturan? Ang simbahan, mo masabot. Muna ako pamahayag, based sa pausahan, parugalan ng simbahan. Nga naman, ang simbahan sumara sa unang Timoteo 3:15, haligi og sukaranan sa kamaturan, dili ng ilang mga kaugalingong nga mga pangalantaw. Yes, Pedro na 20. Walay si Bisan Kinsa nga makasaysay sa kinaugalingong pagsabot sa Biblia. Sida pasabot-sabot mo, nga binabato ilahang Biblia, tulik ko pag yun. Ilan. Yung malo, pwede ba naman yung ulin ho? Nawato na ko na, with a humble heart. Well, di man ko yung nga magpa-garbo kita kayo nga ako, mas kamao ko na niya. Ang ato lagi niya, ang punto na ko ba, nga sayop dyan ang ilang gibarugan. May sumpa ko karon kay sayop dyan ang ilang pangantaw, kabay larawan. 3 minutes. 3 minutes na. Okay. Karon, kawa, o yun siya, nga dili tanang pagsimba, remember, nga iya sa Dios. Na ako'y pagsimba nga pagtahod. Bako ba? Kinakarawan, lamdag pas imong kaugmaon ng mga doktrina simbahan. Di ba niya? Lamdag pas o tungtutok. Tinaw pas tubig butong. O salamat pa, malubag pa ng bukubukos kawayan. Nungkas imong baruganan. Dahil balak-balak mo ko sa ganyan. Depende ng tao ganyan istorya. Di ba niya? Ang baruganan sa simbahan, pirting tinawa. Ang ilang baruganan, pirting lubuga. Murakag, nanuog karpa sa sabsuba, nagiunhan, bagunhan, nalubog na, apiting makitaan o kasay karpa, di takapana. Pero kini Katoliko, bisan pag lumog-lumogon, tinaw ng daan. Nga naman, mura ng swimming pool, gablo-blos ka tinaw. Kaya na, kanindok ang baruganan sa simbahan. Suway, o bang simbahan, itagluan ka, one-on-one. Ay patuwa ng mga pastor, kung patuwa na. Kana mga pastor namin na, nag-graduate of theology, Lihon Ramo, nag-graduate of UP. Masa may UP? University sa Plaza. Well, yan ay magunay. Sa rason tamagdaog, sa baruganan tamagdaog, sug sa doktrina tamagdaog. Ang doktrina simbang Katoliko, wa ta magsimba og larawan isip Dios. Klaro, lenda pares. Samo pa kaya? Klaro wala. Ayaw may tumo-tumo nga kaming Katoliko gasimba. San Antonio de Padua, kalupal pa ibi. Nga na ba ta? San Antonio de Padua, luwas kami, ikaw ang among Diyos, ikaw ang among magbubuhat. Ang Diyos, creator of all things, supreme being. Nasa nag-iingon sa Baltimore Catechism, one pagyod, basic. Basic. Ano pa? Catechism St. Pius X. Sa definition of God, God, a supreme being. Sabot ko sa supreme being? Muna mong Diyos, magbubuhat sa tanan, lampaw sa tanan. Muna mong Diyos, all powerful. Diyos, manamo sa Antonio de Padua? Ikaw, ano tumo-tumo? Yan man. Roman. Mau na. Magtumo-tumo tayo sa kabutan, wata may bawa. That is fallacy. Nagkibaw makang sa mga fallacy. Ba? So, tuloy-tuloy na, pamamagdong ina, inaot nga, inag-ulit yung unya, makatukad tarong, kanya mamata ka kadlaw, mamalandong ka, sayop di among gitudlo sa balista. Mana, niya, magampo kas Ginoo, Lord, nagay kong lamdag. Iya sa Espiritu Santo, Santiago 1:5, niya itong nagmakulang sa kalam, papangayon sa Diyos, nagmakulang ko ka. Kung gamay. Wala na itong pagtuo, ang Diyos may bukangan na itong pagtuon. Magtuon ta bro.
Tuon kita. Ay kabala ka. Matabang ko. Sa palakpakan nato ang katapusan nga pagbungkag ni Brother Marcelo Ahok sa gipabarog sa atong pinagka. Atong paghahatagan og 10 minutos sa iyang naglagubo nga mga pangutana. Brother Marcelo, andam ka na ba sa pagtubag? Always ready at all times. 1 Peter 3:15. Time in, pagsugod niya sa iyang pangutana. Okay, salamat Mr. Moderator. Unang pangutana. Kusi kamay. Unang pangutana. Imong gipamulong nga matod pa nimo nga ang veneration mauna ang pagtahod o ang pagsimba mauna ang adoration alone to God. Ang pangutana, unsa man mabasa ninyo inyong basahon? Gisimba o gitahod ang larawan ni San Antonio de Padua o wala? Ano ito ba? Mr. Moderator, ang akong gipamahayag nga respect, veneration, adoration, pagsimba due to God alone. O sumala sa akong gipamahayag. O niya, ang ibor bang baruganan ganina, suma sa na-record na ay pagsimba nga dili nga to sa Dios o na ay pagsimba nga to sa Dios. Production. Akong counter objection, Mr. Moderator, kay ingon lang ko siya na ang pagtahod mo ng veneration para sa mga larawan. O ya ang pagsimba mo ng adoration to God alone. Unya, unsa may mabasa din sa inyong basahon? Nagtahod o nagsimba sa larawan ni San Antonio de Padua o wala? Ano ito ba? Ubagang pangutana. Pagsimba na venerasyon. Ano ang tubag ka diba? Imo man ko ng baruganan. Baruganan pasimbang Katoliko nga doon ay pagsimba na veneration o doon ay pagsimba na adoration. Ang word adoration, I have 1 minute. Ito pa. Ang word adoration, sa Greek is sa latria. Mauna nga ang word idolatria is a Greek term sa idolatry, pagsimba Diyos. Kaya ang word pagsimba is latria. Ang lisimba nga latria, that is adoration. Ang mabasa niya nga pagsimba ni San Antonio de Padua is veneration. Kung wala nakasabot ang sa veneration, hala pagtuon. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo ang gipasabot diri sa inyong nobinahan pagsimba nga pagtahod sa larawan. Ang pangutana, unsay nasuwat diri sa inyong nobina? Pagsimba nga pagtahod o ginasimba o ginatahod? Mao to ba? Akong basahon kay imo man Amo po ni si palit rin jo ay ning among nobinahan di ka mo nobina. Ugma na pista ni. Ito to. Ako matao na. Pasano ko. Ang ngalan ni San Antonio gibantog sa tibuok na Santa Iglesia Katolika. Natural. O ang iyang larawan ginasimba o ginatahod sa dako nga debosyon. Sa dako nga debosyon sa kadaghanan nga mga kalungsuran ning mga kapupunan. Karon, unsa man ang klaseng ginasimba o ginatahod? Mao lagi na venerasyon. Kung wala ka kasabot og venerasyon, reverence. Kunya ang venerasyon o adoration usa sa English na silang duha sa word worship. Kung wala ka ibang mga etymology, pagtuon. Pangutana atong usbon gamay pero akong reconstruct. Kay matod pa nimo ganina nga ang pagsimba adto lang gyud sa Dios. Kung ang pagtahod ana lang gyud sa larawan sa santos nga matod pa nimo bilang santos nga larawan. Unsa man lagi ang nabasa dire? Ginaot o ginasimba o ginatahod nga pagsimba. Okay, kumbaga, pagsimba nga pagtahod, makaibulit ang ito nito ha. Kung saan nasuwat dire, pagsimba nga pagtahod o ginatahod o ginasimba. Maunit ko ba? Multiple choice to. So, umaga, ay ang pangutana. Dili ko ng multiple choice ba? Ang ngayon yung sakton, ng multiple choice. Makonsta ka-extend kang pangutana. Tama ba? Karon ako ng pilianan. Para kung sakto-sakto. Karon.
Kini si San Antonio, ginasimba o ginatahod. Gano'n man, synonymous ng term. Gano'n man, ang word lagi worship, meaning essence sa worship, that is reverence, honor. Kasi mo ka na? Ganun doon, synonymous. Ginasimba o ginatahod. Ang essence sa worship, honor, reverence. Ano ba reverence? Pagtakot. O na. Kaya kung musimba ka Ginoo, wala ka ito mo nang gitahod. Kaya kung di ka musimba Ginoo, di ba ka mutahod? Mama, utok pa rin ang gamiton ba? Karon, na-by degrees pagtahod? Yes! Lahat! Analitan. Nagkakaroon sampu analogy. Para makasampu ka. Na presidente ni Lakaw das atong katubangan. So ngayon, presidente ni Pilipinas. Sabi doon. Paano doon? Ang ubang, masundo ako. Kapa ka yan. Luhod yun. Pero o, kapitan at barangay. Akap, kakakap. Parayon ka pa, ha? Nagwali na. Sunod pamata na. Ang imong giingon nga ginatahod o ginasimba ang larawan ni San Antonio de Padua. Kunya ingon ka nga ang pagsimba para lang sa Dios. Nganong nasuwat man din sa inyong basahon nga pagsimba sa larawan kung ang pagsimba para lang sa Dios. Kumbaga, nangutana sa ngano. So akong i-explain kay amo man yung libro. Paminaw ha, kung explain ko. Uy, kumayaw. Kalawang, digamit din sa simbahan. Ano naman? Tungkol kinahito ang simbahan sa mga definition of term. Hindi sila kaya mo una dispasimba na nga, simba nga, Ginoo simbahon, pero imo ang paparuganan nga doon ay pagsimba na dili lang kay sa Ginoo. Imo man lang gibarugan po. Mauna nga, parugan naman sa simbahan. Doon na lagi degree, doon na quality. Kung di ka kasabot o degree, analitan. Sa unang Kronikas 29 versikulo 20, si David, dibugaton pa simba. Degree. Karon, si David, sa unang Kronikas 29:20, nisimba sila sa Dios, ang katawhan, bilang David, nisimba sila sa Dios o nisimba sa hari. O ba? Ano nakasimba? Pero, managsama ba ang gibugaton sila paghatag pagsimba? No. Ang imo lang pagsabot, mo ay di gibugaton. Okay, sunod pangutana. Salamat kay mo giangkon nga ang larawan ni San Antonio de Padua ginasimba gyud o ginatahod. Sunod pangutana. Nasayod ka ba nga si Ginoong Hesus walay gipamulong mahitungod sa pagpangamuyo sa mga santos? Nasayod ka o wala? Objection, Mr. Moderator. Santos na yan, gisgutan. Brad, kung gusto ka Santos pohon, laing tema, mag-ground kita pohon, ano ba ka? Ano po, kanang tarungan koon niya, kanang Santos, topic na pohon, hindi man Santos, larawan, larawan. Objection granted kay dili man Santos durang topic bader. Ang atong topic larawan. So revise usbang imong pangutana ipahaom gyud sa atong tema. Atong Osborne, pag-i-revise, reconstruct atong pangutana na nag-research. Sunod pangutana, ha? Sunod pangutana. Kani ba ang mga larawan na nasa simbahan Katoliko giisip nga Santos ninyo o wala? Mo na ito ba ka? Again and again and again. Dahil sa galisod, sira ba galisod yung contract mga tanah? Asa? Sorry. Nabawas na ako kailong kaganina. Sige, karon. Tubagon ako. Kana ba kunong mga santo sa Katoliko, giisip ang larawan? Giisip para mo ng santos. According sa doktrina sa simbahan, ang mga larawan, larawan usab sa mga santos, larawan usab ni Hesus Kristo. Okay? Mo na among doktrina. Satan na. Apan wala na mo na isipa na kanang mga larawan na maunay among Dios. Okay? Kaya ang among Dios sa Juan 4:24, di ba kita? Espiritu. Ang God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Doktrina po nito na. Kaya nanundog mo na mo. Okay, sunod pangutana. Imong gisulti ganina nga ang inyong pagsimba sa larawan giisip lagi na ninyo nga santos. So yun din ka nga ang larawan santos. Kumbaga na, yun din ka nga ang larawan naglangkob sa pulong santos. Ang larawan ko naglangkob sa pulong santos. Ano na mudong na putang Artemis, hibaw na daan. Okay, karon. Alam ko na
Okay, lagi. Dili tanang larawan santos. Pero ang tanang mga santos na gilarawanan, saman, balaan kay nga naman, giblisingan. Diba? Apan wala isipa na maoy among Diyos. Klaro, anak. Ano sige, ipahaom na po naman sa Artemis ngayon, labot na mga tawag. Kung na kayo makita niya, balik mo sa barista. Kanang isig-isog kayong pangutana. Kana pang grade 6 po, kaya na pang grade 1. Last one question. Last one question. Last na lang guys. Imong giutingkay ang akong gigamit nga kasaysayan ng daigdig page 312. Imo man gibikil ko kanina, kaya akong gigamit imo man gibikil. Nga akong gibasa nga ang kadahilanang maraming mga turo ng simbahang Katoliko na iba sa aral ni Kristo. Imo man ang gilupa kanina. Kaon ang pangutana. O yun ba ka nang mabasa o dili? Objection, Mr. Moderator. Ang iyang katungdanan pagtubag, dili ang pagpangukay sa mga libro na ko. Wa ko matubag sa pagpangukay sa ating libro. Ang pagtubag, uyunan ba nimo? Kayo man itong gigitil ganina gon? Tubag ka bro, tubag ka. Uyunan nimo, supakot ang nabasa. Nga ang toro ni Kristo, iba sa aral ni Kristo. Kini bang pauyunon to sa kabutang nga wata ka kita. Uyon ka ba nga gibuwagan kasi mo, ginagbuwag na sila nga ba? Kada bang pauyunon to sa kabutang nga wata ka kita. Sa uyon di para. Dawas kung imo nang ipautingkay nako kay base gikuha ng Sonia Saide. Si Sonia Saide isas mga author sa history sa world history gikas Pilipinas. Sonia Saide. Okay ko ni Gregorio Saide kung kaila ka. Amahang Sonia Saide nga historian. Kana si Sonia Saide born again. Okay? Okay, salamat. Kung nahuman na mao na to ang katapusang lamano. Atong palakpakan ang aduha nato sa pag-debaters karong gabi una. So, nahuman na gyud no ang atong debate, pero ato pa silang paghatagan og 5 minutos nga samares. Pag-sum up kung unsa ang nahitabo sa maong debate. Tag 5 minutos, atong unahon ang negative side sa paghatag sa iyang sumaryo ug ang katapusan ni speaker nga mohatag sa iyang summary ang atong affirmative, ang atong pinanggang bisita karong kagabion. 5 minutos mo start pagsugod ni Brad Marcelo sa pag Ganay panultihon, falsus in unum, falsus in omnibus. Nakuha na ko sa kuang professor. Akong giwakingan, brother. Sayok sa usa. Ang oras na ang kurente. Ang sayok na paglantaw sa tuison kabal sa Larawan. Naglangkop sa kinitubukan na paglantaw sa Larawan. Namatod pa niya. Di-apil ni sila Diana, sila Artemis, nang nahimo lang ng Larawan sa Katoliko. 5 minutes na lang. 5 minutes. Sa simbang Katoliko. Kini ang tuison, wala na. Imbes na ako naninguha ko. Na masulipan ko sa pangutana. Kaya nino ang tubig, nilidawat ko na masulipan ko. Kapag naglibog ko, kaya mula naman siya ay nasulipan. Abay ko kung panipang bugbog pa ngayon sa pangutana, pero siya ay nakadong sino. Nalibog sa maong pag-concept sa pangutana, diya balik-balik. Na yung plakong guba. Wagit sa musibog in taon sa natulis padwa. Nga naman, siya ay lain sa pangutana. Naglisod o kreit. Pero ako, bukan ako sa kreit. Wag pagin mahuman. Naparagit kaduhang suwat ang mga pangutana. Pero tinagana, naapdan na tag-uras. Pero bisan pa naapdan tag-uras, nagkadipo-dipo ang pagtubag. Di angkon ang atong igsoon. Kung sa nag-angkon, nga dunay pagsimba nga dili ngadto sa Dios o dunay pagsimba nga ngadto sa Dios. Ug mao kana ang doktrina sa Simbahang Katoliko. Nagugba ang iyang paruganan. Ang iyang affirm karong gabi una nagbungkag daw na iyang pulbos kung itsas kahanginan daw mawagtang lang sa dayon. Mura niya sa feeling. Ay pangdiin. Gasolina, naway gasolinahan ron. Kana. Malabot kayo sila. Para dito puntan pa. Karon. Ang atong isuot likutlok sa mga Biblia. Inappropriate. Nga naman, may gamit sa Sanatorio ni Padua, 1125. Usa man 1125 AD, Anno Domini. Usa man Anno Domini, Year of the Lord. Kunya, ang Salmo of Jeremias before Christ.
Pirti ngayon ah! Kung sa'yo nga na ng klase-klase, matipag-definition sa dictionary, anachronism. Kung sa'yo may anachronism, pagpahaong sa usap kabutang nga wala masibo sa saktong panahon o dili sa susamang panahon. Pagkalitan, di ba? Ipahaong ba nila? Wala, ipahaong kayo. Maunay, tinunaan sa mga tinunaan sa mga pagtununaan sa mga samarista. Magpamingro ko na si Bala? No! Ano naman? Asa magamit ang mga logical ng mga pagtuon na why philosophy? Why ka philosophy? Ano naman? Dito nga lang theology. Unya, isa pagkataon daw theology, wala kay proper nga pagtuon sa philosophy? Philosophy is the handmaid of theology. Para kini mga pala, dito sa Biblia, o tuon kay theology, why philosophy? Mauna niya, gusto may nahitabo. Mga pilo-pilo, na nasupo-supo, kaya kapag pilosopo ko, naigo ko sila kung galing mo pagsupo. Pasti lang yun. Wah, Diyod magkadimao. Nanimahong, natagpa, nanimahong, bumagod mo ka na ikaw. Kaya ito, ligid na matalit ng break. Nga nahitabo ba? Nanimahong yung argumento ka? Hindi yung muya. Pero kaya ba yung Sorwell? Dili man yung personal ko nang iya, kaya doktrina mo akong ibrahan. Ang ako lang nila nga magkakun pa nito igsoon sa kining atong friendly dialogue. So niya ni, sa magchat-chat pa niya ni, pero with respect yung magchat-chat, amigo kayo ni. Pero doktrina, never to mo respeto sa bakat, sa yup nga baruganan sa mga samarista. Kung mayroon siya magtapik ni Santos Prohon, wala tayo sinugan. Besan pa ka ng inyong founder, atong buhi o balik, or inyong revert, pangod niya. Naman, kaya magdibate ta sa UK. University of Plaza, sa Bohol. Pwede na. Kaya, kung gusto siya makiground to, besan pa ground 10. Why sibugan? Ha? I want vaccine. Undefeated Japon ang simbahan Katoliko. Daghang salamat o mayang gabi para itong tanan. Dalay ko lang din. Okay, daghang salamat Brother Marcelo sa imong katapusan nga sumaryo. Karon atong ihatag sa atong affirmative ang katapusan sa pag-sum up sa iyang proposisyon na iyang gipirmahan. Atong welcome si Brother Wilson sa 5 minutos. Okay, sa katapusan ngayon, salamat kayo sa mga gusto kayo naminaw. Daghang nadunggan ng mga negative statement. Pero ato nang dawaton kay ang kinaiya ni Kristo, modawat man bisag negatibo ng mga pagsusunod. Inana ang pagpakita sa tinud-anan nga Kristiyano, dili ang pagbugal-bugal. No? Mao ni higal lang ang mga silingan, ako ning ipasantok sa inyo ha. Nga wa yun makaguba sa tema ang akong katbang. Nga naman, kay pirti niyang kisi-kisi ganina sa akong pangutana, nga matag pa niya gani, ingon siya nga, akong magtimatag Santos, di kasibugan. Pero pag pangutanan ako, nga tininglarawan nga inyong ilang Santos, imo ba ning uyuran o dili? Wa mo tubag, wa pagpara mo. O, atras na mga ganilan, wa pa i-schedule ang debate, sapot lang ang schedule. Mauna, mga higalag na yan. Pero, kay giisip, di man ay kalimod yun, giisip man ang Santos, kaya bisa ako sa unas Katoliko pa ko. Inuod yun na, mag-iisip ng Santos ang mga larawan ng Katoliko. Mauna, unsa may gingon ni Ginoong Hesus, mahitungod sa pagpangamuyo sa mga Santos, kaya sa panahon nga magamputan, mga muyo na ito. Atong basahon ilahang version, pero ako ning ipalit, kaya namaligyak man sila. Niya, walay gipamulong si Hesus, mahitungod sa pagpangamuyo sa mga Santos, kay kasagaran ang mga muyo sa mga balaan na supak man sa diwa sa matuod nga pag-ampo na tan-awa lang. Maunay na yung mga nabinahan, sa pusab, nagbinupinsa lang ang ilang sampiton. Iwason na pagbasa. Mao nga bisag kinsa na lang ang ilang dantan o sampiton, basta masiguro lang ang pangayo. Daghan silag mga debosyon nga pilan, mohimo silag mga panaad, o mangita uban pang Santos nga kadangpan. Tan-awa lang, mangita bitaw sila ng daghang mga kadangpan. Kung sa may nahitabo, mao bitaw lang nga daghan kayo sila. Swerte lagi, wala akong madatan lang itong mga nabinahan. Napilin din sa Cebu, swerte naghanap din itong mga higala. Ibang simba yun ang mga larawan sa Katoliko. Pagmakad pa sa Biblia, Santos nga Biblia, hinupagikan sa Latina Vulgata, sa Salmo 96:7, at kaulawan
ang tanan na nagsimbag larawan nga naghimaya sa ilang Dios. Oh, Diyos dili sa Oh, kanawalan ini dahil pagsimba sa larawan, usa ka na kapaghimaya sa Dios kay ang pagsimba sa larawan naghimaya sa Dios. Sumala sa Biblia. Una kay ako mang gitandi kay kining Biblia gigamit nako isip ilustrasyon sa mga kapanahunan kanato nga motuban kanato kung unsa ba ang hinungdan nga dunay Dios ang karaang panahon tungod kay nagsimba sila larawan. Unya atong itandi sa ilahang mga pasahon nagsimba gid sila larawan. Ang ila ko ng doktrina ningon diha nga ang pagsimba namo sa larawan pagtahod mo na. Pero pag pangutanan ako kanina nga, imo ba nang isulti ron kay mo nabasa siya? Siya, oh, mao ginamabasa. Pero pag tan-an na nako, pag usap na ko pangutana pala, wa di ay mabasa. So iyang giangkon, kanya iyang ipanghapin na kini ko ng pagbuhat og larawan. Gisugo pa ko sa Dios. Wa may problema ng pagbuhat ng larawan na di basta ayaw simbahan. Mao bitaw nang isay sa tudaan nga ayaw gyud simbahan basta ang larawan na himo alang kanimo kay mao na ikaduhang sugo sa Dios sa napulo ka sugo nga wala man ay sa napulo ka sugo nga didisplay sa tubangan simbahan. Ang didisplay sa tubangan sa simbahan nga wag tang ang ikaduhang sugo nga dili magsimbag larawan, di magbuhat ng larawan sabi sa unsang dagway o dili simbahon. Ang rason nganong giusab nila nga dito sa tubangan simbahan kay kini usa ka pagpangilila kay ingon ang katong kasasayan ng digid ang Katoliko na turo ay iba sa turo ni Kristo. Munang dili na lang ta may buong anak pero ato yung gipaningkamutan nga makamatud ang timaha. Nagtugi ko nga bungkag ning mao ang timaha pero si Brother Aho nag-disubid siya sa tubag. Nagpisig na lang objection mga gala. Nagpisig objection kung dili mo subay sa akong pangutana. Ha? Pero salamat sa atong mga moderator. Brother Paul Alima, hindot kayo makag-moderate. No, dili bias o kasi tauban atong among elder si Richie Baba. Dili po bias. So salamat naka-timing kita moderator nga dili bias. Pero salamat po Brother Aho nga giangkon nimo na okay, salamat. So once again, atong palakpakan kini atong upat ka makaigsuonan. So sa di pa ko mohatag no o gamay nga hinapos ato sa pasultihon si Elder Archie Baba ang akong co-moderator. Okay, salamat kayo. Salamat kayo, Brad. Salamat po sa tanan nga nananaw, naminaw. O nindot tayo atong himo karon. Kuan siya kanang kasi tawagan na. Salamat kayo sir ha. Salamat kayo sir. Toto pa dito lingkod. Magpersonalay na lang. So nindot kayo. So nakita dito nga kanang nindot ang ilahang mga pamahayan. So nagpasalamat ko sa CFD Kabilaran. Sir